Manunugos sa tanan katawhan. Ang kang pasalamatan sa usang pagay, ikaw kasidunggan. Ang tanan mga binuhat, magasimba sa imong balaanan. Ikatapos mo sa kamatayon, at kinabuhing walay katapusan. Jesus, mahal ka sa kinabuhi ko. Jesus, mahal ka sa kasing-kasing ko. Ang tanan ko igabayaw sa pagdaig magasayaw. Kay ikaw akong hari, ikaw ang akong Diyos. Manunugos sa tanan katawhan. Ang kang pasalamatan sa usang pagdaig, ikaw kasidunggan. Ang tanang mga binuhat, magasimba sa imong balaanan. Ikatapos mo sa kamatayon, at sa kinabuhing walay katapusan. Jesus, mahal ka sa kinabuhi ko. Jesus, mahal ka sa kasing-kasing ko. Ang tanan natin mag-aawit sa pagmaya, magasinggit. Kaya ikaw ang hari, ikaw ang aming Diyos. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Ang Shine FM kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili ubiya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. 5.3 Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaga ang tulong sa Dios tinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingod ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kag ikutlo sa balaan kasulatan.
butang may katapusan. Tayong buntag sa tanan igsoon. Mahanaw ang tanan. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo, Isang sa iyang pagatiman. kalibutan. Kumusta man ang inyong pagkatulong, ang inyong pagpahulay sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panit. Ang magpapili. Ato na bang napasalamatan ang Ginoo sa iyang pagatiman kanato igsoon? Ato na ba siya himaya nining matahong nga kamutagon nga kita, ikaw ug ako nakamata-tama igsoon. May buntag ka na itong tanan maka-igsoon. Ang atong oras is alas 4 o 9 sa kabuntagon. While kita nagsigay-sigay sa atong tagsa-tagsa ka mga Pinoy ana, while kita naglihok diya sa atong kusina, sa atong panamalan, sa atong mga pagpangandam nining mga adlaw karon nga Lunes, pizza by Pinoy Day sa April 1. Sa nalamang kadlaw, mga adlaw last day of April. Mao nga atong pasalamatan ang Ginoo sa kapaspas sa panahon. Ya paspas po ta mga natin. Kay kung paspas ang panahon niya, hinaw sa mga lagat mga igsoon, maulahita igsoon. Kay buntag ka na itong tanan mga igsoon, labi na sa tibo na o panimalay sa among tulong ka mga anak, sa samugangan, sa tanang igsoon din sa balok, lapit sa Pilipigan, edit by Pastora Epel Maagkapturan, kaya dito na kahapon ang dala sa mensahe sa Ginoo, o nagpaambit sa mensahe sa Ginoo, o din sa balok mga igsoon, ato pong ibilawin sa atong mga kasaligan o sa iya sa tabela sa pulong sa Diyos. Round robing ang ato nga buluhaton. Munang pagkahapon to ana punta sa dapit sa Kangkwi. Tungod kay dilang tayo house church. Kung nagtuo ko mga igsoon, dili lamang kini mo'y buluhaton. Nagpipil sa Ginoo sa iyang ipundar. Dili kita may magpundar, kundi ang Diyos may magpundar, kaya nagagad lang yun sa iyang desisyon. Salamat sa Ginoo sa tanan kaigsunan. Kami na sa tanan nga naminaw sa FM 95.3. At ano na yun naglanog-lanog nining mauganda. May buntag ka na itong tanan igsoon, labi na sa kinabuhi ni Brother Pastilo Mingito Garces nga nakatune ina sa Facebook Live ining mga orasa. Doon na sa mensahe mga kaigsunan. Mayong buntag pastor, mayong buntag kanimodia Brother Dillon Mingito Garces. Ang Ginoo magkuban, ang Ginoo mag-amping, labi na sa inyong pagpanarbaho, isip, security guard. Unang malingaw bitaw ko sa social media sa usa ka babae nga nag-post na iyang gibatikos ang mga pagpanarbaho sa mga security guard. Una nga ang nag-response nga igsoon, halos po mga security guard inibitang sa social media nga igsoon, himuon na lamang sa mga tao nga mahimong mabahiral na pagmusikat pa o niya tuyo-tuyoon yun sa ang mga tao nga nabitang masakit, mag-uol, muriak. Iya usa ka babae mag-exulat nga OFW, iya pong gibatikos ang mga construction boy. Kaya naging gusto kining pulis, kining maestro, kining maestro pag na-exulat ko napoy gapos ma-exulat nga sa social media. Ay, kining maestro dili ko kaya napunabutang daw. Siya bitaw. O niya doon na po'y nag-ampong mga exulat nga yaga-yagaan ang ngalan sa Ginoo. Dili na maayaw mga igsoon. Maogat ko layhat ang musikat sa social media. Kaya kining tao doon na magwitingo ka, ayaw gamita pagpasipala ang ngalan sa Ginoo. Mag-react maganing ng mga tao
sa social media, labi na grabe na kaayo kay ang pagpakaulaw sa ilang trabaho. Tinao dili, how much more ang Dios nga may tag-iya si mong kinabuhi. How much more mga kaigsunan nga ang Dios pinagmong na sa tibuok universo. Ikaw o ako igsoon, wag yun tayo mahimo bisag kung saon pa. Muna nga nining mga taknaa, nining ato nga programa, wag yun tayo lain nga gidiskurso, wag tayo lain nga giwali kini sa social media, kung dili pagkamahiyos Ginoo mga kaigsoon. Kung sa may angayan natong buhaton kay maayo man ang Dios kanato, wala pa tayo reaksyon, wala pa tayo aksyon, wala pa tayo response. E kung wala tayo buhaton mga igsoon, hangtod kung hangtod sa may katapusan, magmalagyo ta sa atong pagpangalagan. Wala kita ilahay, dili ta excited nga moadto sa mga buluhaton para sa himaya sa Dios. Kung dili excited ang tao painon sa kalaglagan at mubuhat sa kahilayan ni kalibutan. Apan kung imong nasinati, kung imong naklaro ang pagkamayos Ginoo, mga buluhaton para sa iyang himaya, excited ka. Wow! Na naman, imuhang natagamtam ang pagkamayos Ginoo. Ibig karon wa pagkakamutana, nakamatata. Daghang kay mga tao sa tibok kalibutan kapag kauma ikaging na kay wa nagkamata, namatay na igsoon. Nanapat na panay panahon wala na kay wa kapantay. Ikaw o ako ayaw pagsalig na maayo pagkaglawas karon. Ayaw pagsalig na ako kung gininhawa nga migawas sa iba sa imong ilong. Anytime ang Ginoo pumutlok sa kinabuhi sa tao, goodbye Philippines kita. Mao nga kining atong nga programa dinhi sa sayong kadlawon, ang imong pulong ug nagparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa gisabang nga programa ni Pastor Gideon Candelario, ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matang pulong nga magagulang sa Papa sa Dios nga mao ang Biblia. Naon sa mandaay ang mga pulong nga mga gulang sa Papa sa Dios, mga daotang mga pulong, dili kundi makatabang, makaayo, makapakbo sa imong kinabuhi aron ikaw kung ako mahimong sigurado sa kaluwasan nga iyang giandam. Wow! Kung dili ganit na maminaw sa mensaheng Ginoo, maminaw tas malibog timan ina, maunay magdala sa imong kaluyahon ibig sa pag-adto sa balay kanapuanan. Apan kung ang imong paminawon ang mga mensaheng Ginoo, ang pagkamaayo sa Dios bisan kinsa pang mga tawhana, wala tuong ang isyo, gyud ka maluya nganuman na ang Ginoo kanimo kanunay. Wow! Unay Ginoo. Ang tinuod nga Kristohanon malipay og daghan ay mga challenge. Nganuman, diha pagsugan ang tinud-anay ka panalangin gikas Ginoo. Apan kung di ka kagabantay, mahuy-huy ang imong abaga, maluya ka, labaw sa tanan, mubalik kas karaan imong porma. Ano sa mga karaang porma, Pastor? Karaan pagkalihukan sa kalibutan. Mag-apo sa tayo sa labi gabahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Tapos ka sa pagdaig pagpasalamat inintak na ulapit sa kabultanon. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo ka na mo, na ikaw nag-uban o nagbantay sa mong pagkatulog. Ikaw nagproteksyon o ikaw nagkatiman na kami imo pang ipahigmata nining sa iyong kabultanon karon. Salamat o Diyos sa tulong ako panganganak sa ako nga ugangan nining mao nga dapit nga kanunay, nagkatiman nining mao nga area. Labaw sa tanan nag-gear o Diyos. Lord, ikaw mga panalangin. Salamat o God, ikaw naghatag ko sa pagkain panlawas everyday. Na imong ipahilig kayo sa bisan kung saan kapanagman.
tanan ng kaigsunan dinhi sa balok o Dios nga nagmatinud-anon diha sa pagpangalagad nga ng kanimo. I declare blessing sa matagusan lahat ng mga pamilya. Dapit usab sa Pilipigan hidig by Pastora April Minacaltura. Salamat o Dios sa mga katawhan nga nagpadasigon, nagmainiton, even doon na may mga pagsulay. Apan ang imong mga pulong, mga mensahe, naghagit, nagtudlong sa kamatuoran, aron ang imuhang kamatuoran o imuhatag na mong kagawasan, Ama. Salamat o Dios, isang pamandapit sa kampoy o Dios, nga doon na usay panagtigom sa panimalay ni Brother Mario every Sunday, na mahimong yun silang panalangin, mahimong silang kahayag, mahimong silang instrumento o pundasyon sa mga matapit. Labaw sa tanan sa mga katawhan, mga kasigit, mga panimalay, na ikaw o Diyos magapamuhat kanila, na nilang makasing-kasing ang ilang mga huna-huna, mahisintro, masubay kayo, diya sa imong mga bulong, mga mensahe, Ama. Hindi katapusan mga panahon karon Lord. Amo kang kahadlukan, amo kang ilhon, ikaw ang Diyos, may tagiya sa pinagpamuhan. Labaw sa tanan nining mao nga dapit, nga ikaw o Diyos magapamuhat. Ikaw o Diyos magapakitag mga pinasahi niya, dili masinatik sa kasagaran o kasarangan nga tao sa tibok kalibutan. Labaw sa tanan sa mga panaghiusap aron nga Miyerkules alang sa pagpangandang sa pirmirong ang pagtuig sa celebration ni ining mao nga istasyon o sa pagpasalamat ni ining mao nga balay nga alampuanan na dinuyo sa mga pagsulay, duyo sa mga paglutos, apan nagpabilin kining ligton nga nagbarog tungod kay ikaw anaaman nining mao nga dapit nagapakaliwala. Salamat o Dios, ako kining gituruhan nila uman nga ikaw na nag-andam og panalangin alang sa mga bulaton nining mao nga dapit. Salamat o Dios sa tanang mga katawhan nga matinud-anon nga nangalagad na nagkanimo, matinud-anon nga nagpabilin nga nibarog sa mga saan nga imuhang ipasinatin ka na mo, Amahan. Even sa kung pamigas kinabuhi na nakakaroon sa Riyadh sa Saudi Arabia, nga imo sab siyang ipahilunan sa maayong ubuotan nga amo, Amahan. Even ako mga pag-ampo ang kanimo sa kinabuhi ni Marie Nado na nakakaroon sa mga nasod usab nga adunay dili maayong kahimtang, Amahan. Magagamit ikaw mga katawhan pagpalingkawas sa mga OFW. Ako mga pag-ampo anak kanino na ikaw o Diyos magakuha ikan sa mga amo nga dili maayo nga mong tratar sa usa ka OFW karon. Lord, bisan pa man siyang pamilya nga nabilin sa mga nga David, ikaw makalikon, ikaw makadasig samtang ako o Diyos magalakaw karon mayroon sa maong nga destination, Lord. Ikaw magaunat magaulahi ay maokini imo nga ikalipay sa imong mga katawhan nga makatabang kami sa mga isig katawa. Salamat o Diyos, mauni among tahas ninaw sa iyo ka na kami mahimong ihimot, mahimo kaming sumbanan, mahimo kami nga kahayag o pundasyon sa upan pang mga katawhan, Amahan mo kinahanglan ug tabang o iyak ikan kanimo, Amahan. Salamat o Diyos sa tanan karon nga hinaw sa side FM, sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas ang Mindanao, even sa laing mga nasod, Lord Jesus. Panalangin ni amat ako sa nila kanakin ang buhay. Labaw sa tanan sa ilang mga pagpanarbaho, bisan kung saman nga mga pagpanarbaho, apan ikaw mga panalangin niya. Salamat, Amahan, sa imong pagkamaayon panamo. Labaw sa tanang mga katawhan, mga kaisunan, na naganegosyo, nagapanarbaho sa kaumahan, nagapangpamuhi, bisan kung sa mga pagpanarbaho panginabuhian para silang kaugalingong panimalay. Ikaw o Diyos mga panalangin kanina. Ikaw o Diyos mag-ampi. Naman sila sa mga pagpanudlo. Naman sila sa mga kapulisan. Naman sila sa militar. Naman sila sa panggobyerno, Amahan. Lord, I declare blessing sa mga kapusan kanina. Nadiin ang imong mga pulong mga mensahe. Mauni mo hatag na bukiya. Samtang kami nagpanginabuhi pa. Hindi sa silong sa langit, Amahan. Even sa mong station manager, Pastor Gideon Canilario, Pastor Russell Canilario, Amahan. Uban silang duha ka mga anak o sa tanang makatawhan niya sa dapit sa Sintong Kalungtugan, Barangay Septimia, Malabuyok, Cebu City, o sa Sayan FM
FM o Diyos, 101.3, na kanunay naglanog-lanog yan sa kalugtugan, sa Sirtinia o sa Malawiyo. Lord, akong napag-ampong anak kanimo, na mahimusap kinindakot ng abang, diya sa pagpalapnak o pag-share sa imong mga pulong mga mensahe. Bisan pa man sa akong General Station Manager, niya si Reverend Kim Ryan Makasaon, o sa tibok niyang panimalay, o sa tanan o Diyos ng mga DJ sa Sign FM Lord, diya sa dapit sa Kansumandi, dapit sa Batang Tihin, o sa uban pa mga area diya sa Gilnan, nga din adunay mga FM radio na napundar sa imong alagad. I declare blessing sa natarusan nila at mga tinaboy. O sa pagtanang mga katawang mga follower blessing niyo sa Sign FM, sa ilang pagbisita atol kayo sa celebration, sa maong adlaw o sa mga pizza dining mga bulan sa 16. Lord, ikaw maunang mawalahi. Nga din ang mataglaka, ang matagsakyanan na imong ibiyang silang tinaboy, makadalag ining kanaugan, kay imo kining kitabunan sa imong hamilig manugo amahan. Salamat o Diyos, ninitak na udapit sa kabuntagon, dining sa iyong kabuntagon na imong ihatag kanan. Samtang kami makapadayon o Diyos sa pagpuon sa imong mga pulong mga mensahe. Ugot ikinig mangitak, dapit luna sa matakusan mo sa mga kinaboy. Magahatod o kasiguruhan, magahatod o kapaguhan, kausaban sa mong kinabuhi amahan, labaw sa tanan nga naugan sa umalabot nga mga panahon. Salamat o Diyos sa imong pagkabayo kanamo. Salamat o Diyos sa imong pagkatiman. Salamat o Diyos sa imong pag-supply. I declare blessing sa tanang makatauhan. Katatanom sa salapayanon nga bahin. Bigat sa ilang mga pagpanguma. Sa mga negosyo man o sa kinangin ibiyang kanina. I declare blessing. I declare prosperity. I declare o Diyos nga kadaugan kasiguruhan. Ilang maangkong sa tibok nilang kinabuhi. Sa tanan nga nagatanong, sa tanan nga nagapugas, sa salapianon nga bahin man, sa financial man, bisan pa man sa mga utanon unsa man ang ilang ihatod nining mao nga dapit Lord. I declare blessing sa katapusan nga kamakinabuhi. Nga walay igong karangan, mag-abot silang kasatag sa mga sabatan. Salamat o Diyos, niningtak na dapit sa kabuntagon. Walay hunong uway puas ang pagpasalamat nga nakanimo. Nga diin ang imong pagkamay pagkabuotan nga Diyos. Wakdod ni mo nitihikaw, di atong nagmakilunanon, di atong nagmakukihon amahan sa pagbuhat uyon sa imong kabubuton. Tungod kay matinud-anon ka, di atong matinud-anon kanimo. Tungod kay hingpit ka, di atong hingpit kanimo. O na imong mga pulong o Diyos diya sa Salmo 18:25 amahan. Lord, ining mga tagna, hingpit ka, ni atong hingpit kanimo. Matinud-anon usap ikaw, ni atong matinud-anon kanimo amahan. Dugo kimaya, lanha lang yun kanimo ang tanan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Pinaagi lamang sa imong puntong anak, personal na mo naman luluwas. Ang tanan magingon, Amen o Amen. Salamat sa Ginoo. Once again, maayong natong tanan mga kaigsunan sa tanan karon nga tune in sa inyong FM radio o sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Kumusta man mga igsoon? Labi na sa kinabuhi ni Sir Marvin Poso nga nagwas karon mga kaigsunan gikan gayud sa Atopas, Manhoyo, Negros Oriental. Kumusta man Sir Marvin Poso? O sa tanan nga mga puso, family diha sa Manhoyon, malapit. Dalay ko na Ginoo, palayan kita sa pagtuon sa pulong sa Dios mga kaigsunan, ini matawag nga dapit sa kabutagon ngayang gihatag. Hari kita sa pagtuon sa Pinadayag Kapitulo 15 versikulo 1 ngadto sa 8. Mga anghel mga kaigsunan, nag-iskot kini mga kaigsunan nga ang mga anghel nga nagdala og mga katalagman. Wala ni kalibutan na may exhort, daghan kay katalagman, daghan kay mga trahedya. Hinumdumi mga exhort, mga pagpasidaan na sa imong kinabuhi, magpasidaan na sa Dios. Hinumdumi mga exhort kung ang tao magpatig-agyon sama sa Ninibe nga wala sila sama sa Sodoma mga exhort sa Gomora. Although ang Ninibe mga exhort, even ang hari naghinursol siya, nindaog siya sa iyang trono sa iyang pagkaharianon tungod kay nahadlok siya sa Dios. Ikaw ug ako maigsoon mangutan nato karon, napakaha kay kahadlok sa Ginoo, pero nasa iyo kung maigsoon na kay kahadlok tungod kay nag-antos kung nagsakripisyo mo sa pagpaminaw sa FM radio.
o nagsakripisyo mo sa paglantaw diha sa Facebook Live, even Luzon, Visayas, at Mindanao, tungkol kay gaila mo nga ang Diyos may tag-iya sa inyong kinabuhi. And declare blessing sa mata ko sa kanila. Sa inyong gihimo, sa inyong pagbuhat, sa inyong paglantaw, sa inyong pagpaminaw sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa lain mga naso, nasa yun ang Ginoo sa inyong gihimo. Sa inyong paghago, sa inyong pagbuhis o panahon, even sa pagbuhis o kwarta, siyempre, di ka kalantaw sa video mexoon, dili ka ka-open sa imong cellphone, dili ka ka-open sa imong messenger, kung wala kay gihulog nga money igsoon. Dili ma-open ang imong Facebook Live kung wala kay kwarta nga gihulog mismo dito sa internet, o wala kay kwarta nga gibayad sa connection mga igsoon. Wow! O sa tanan nga mga FM radio nga nagapalibot nining mao nga dapit nga kanunay naglanog-lanog sa inyong mga dughan. Nasayod ko igsoon nga ang Dios magapanalangin gyud kaninyo. Iningtag na og dapit sa kabuntagon sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, hinumdumi ikaw ug ako naghago niini. Sa imong paghago, sa imong pagsakripisyo, dili ka na makawa sa Ginoo. Hinumdumi maigsoon diha sa Salmo kapitulo 18 bersikulo 25, himpit ang Dios ni atong himpit, matinud-anon ang Dios ni atong matinud-anon. Ikaw o ako kung matinud-anon dugang makinulsol, bisag unsa pa imong provision, tanawa ragon ang hari sa Ninibe, mingnaog siya sa iyang trono kay nahadlok siya sa Ginoo. Pero katong mga tao, mga kaigsuonan nga walay kahadlok sa Ginoo, bisan sa mga pag-ampo, magyaga-yaga diya sa social media. Hello. Even gani sa social media maigsoon, doon ay magpakaulaw sa imong trabaho, daghan gani mang-react. How much more ang Dios na mo'y tag-iya sa imong gininhawa, kusog kalag og espiritu. Hinumdumi mga igsoon, even si Satanas mingtuo sa Dios o nagpanguro. Kung ikaw o ako way kahadlok sa Dios, labaw pagyutang Satanas. Muna'y klarong pagkaistorya. Si Satanas gihulog sa kalibutan, gihulog gikan sa trono sa Dios, kay misupag siya sa balaod sa Ginoo. Dili bata, wa pagyuta magalantaw sa dagkong trahedya, or magpaabot ta mismo ang atong kinabuhi kuhaon sa Ginoo tungkol sa atong pagkatikas, atong kikasing-kasing. Hinumdumi mga igsoon, even sa panahon sa paghukom sa Dios, walay tao nga isog nga dili mo hilag sa panahon sa kayugot sa Ginoo. Hinumduman na to man. Ikaw ug ako, even unsa pa ang imong propesyon sa kalibutan, even doktor ka man, even engineer ka man, linguistic ka man, presidente ka man, prime minister ka man, or hari ka man sa tibok kalibutan, hinumdumi under control ka sa gahom sa Ginoo. Sa tanan nimong tinguha, trabaho, pastor ka man, pastora ka man, ebanghilista ka man, apostol ka man, bisan unsa pa ang rangko dinis kalibutan, under control tas Ginoo. It's one of us mga kaigsuonan. Ginoo mo'y nagbuot na to. Ginoo maoy nagkupot sa imong gininhawa karon bisag unsaon ba. Mao nga ato ning basahon ang pinadayag revelation or gipadayag ato ning basahon mga pinanda. Sa kapitulo 15, hapit na matamahuman sa revelation, mubalik na sa Genesis 1:1 hangtod sa katapusang sinulat sa daang sinulat diha sa Malakyas. Kay siyempre ang katapusan nga sinulat sunod sa Mateo is Malakyas. Hapit 1 year maigsoon natong pagtuon sa pag-ug sinulat gikan sa Mateo 1:1 hangtod karon maigsoon hapit na tamahuman. To God be the glory mga igsoon.
hinumdumi kung ikaw ug ako di ko ka himasa perti ko kang tapulan ang mubasa igod ka kahibalo kung unsay sikretos Ginoo, unsay sikreto nga ikaw panalangin sa Ginoo. Wow, unang-una ang sikreto makahibalo ka kinsay tag-iya nimo, kinsay tag-iya sa imong puso, kinsay tag-iya sa imong gininhawa, kinsay tag-iya sa tanang mga buta. Kaysa diha nga imo ni matagamtam mga igsoon ang tanan nimong trabaho nga naa karon nimo kadili na imuha, igo ra day kang gisiligan, igo ra day kang gipiyalan, makahimaya ka sa Ginoo. Lord, salamat sa patrabaho nga imong gipiyal ka nako. Salamat sa imong proteksyon nga imong gipiyal ka nako, nga imong gipasinati ka nako, nga wala ko nimo pasagdi sa panahon sa akong paglakaw. Kadaghan kay nangamatay dias karsada nga nangawasag ning oto tungkol sa mga disgrasya. Ikaw ug ako giatiman, gialimahan ka, timan ina nga dunay panahon, dunay oras ug takna nga ikaw giluwas Ginoo, hinumdumi na igsoon sa iyang pagkamaayo. Ayaw nagiganti, ayaw nang ipaliwala nga gikan sa balatian, doon na kay promise sa Ginoo nga Lord, kung imo kung ayoho niini, mangalagad yun kung kanimo. Dili na imong gipramisan ana ang pastora, kung dili ang Dios mismo. Mao nga ikaw lang ug ako mo'y nahibalo niini. Ibin sa akong kinabuhi, doon ako'y pakiksaan ngadto sa Dios. Doon ako'y promise nganong until now igsoon niya ang inyong ubos nga alagad nagpadayon nagpabilin nga paambit sa pagkamay sa Ginoo. Kinsa man ko sa atubangan sa Ginoo, kinsa man ako nga magpasigarbo ko sa akong kaugalingon, wala. Mao nga dapat mo ilata nga adunay Ginoo, dapat mo ilata nga adunay Dios. Kay kung dili ka nita mo ila, paingon kita sa kalaglagan mga binaka. Ako kining basahon kung unsay sitwasyon sa mga manulunda nga nagdala sa katapusan ng mga katalagman. Tanawa ko. Kapitulo 15 sa pinadayag o gipadayag o Revelation. Okay, may kang Revelation, may igsoon di man na binisaya, English man ha. Ingon diri may igsoon. Ako ning basahon. Salamat sa imo nga kinabuhi, Ma'am Managat Manyete. Sa tanan nga mga Manyete family, kanunay usab nga nagsunod nining atong programa Luzon, Visayas and Mindanao. Tungod kay doon na may nagasunod nining atong programa o nag-hook up nini maigsoon labi na sa nagalaing-laing mga lugar. Wow! Even nini nga area igsoon nagapalibot, naglanog-lanog ang FM radio, ang Shine FM 95.3 sa matag usa ka mga panimalay nga dunay mga FM radio. I declare blessing sa matag usa ilabi na sa naglantaw nagwatch karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod mga binangga. Ako kining basahon, mga anghel nga nagdala sa katapusang mga katalagman. Ikaw o ako kung unsay kahimtang karon o sa laman ng kahimtang mga trahedya, di ba katalagman na? Linog sa Taiwan, lunog o tsunami sa Dubai, nga ang airport gihimo nga dagat o balik, mga dagat nga nahubas, nanggawas ning pinakakaraan nga mga barko panahon pa sa ikaduhang gira sa tibuok kalibutan. Mga dagat o mga dagko nga mga storage sa tubig na nga hubas. Matud pa sa social media nga karong Mayo musamot pa ang kainit. Hinumdumi mga igsoon ang Dios mao'y nagkupot sa panahon. Pwede niya paulanon bisag karong bulan na sa Abril sa katapusan o karong Mayo. Lamang nagulat ang Ginoo kung ikaw ug ako mo ila ba nga dunay Dios. Hello. Nagpaabot siya kung kanos aga mahimong seryoso. Nagpaabot siya sa iyang trono karon
kung kanusa ang tao matutali mahinadlokon og mubiya sa pagkadautan. Kay daghang kay mga Kristohanon karon nga mag-angkon nga Kristohanon pero wa pagyapon ning biya silang karaang batasan. Wa pagyapon mubiya maginulsol totally sa ilang kalingawan sa kalibutan kay mas labi nilang yatag at pagtagat ang kahilayan kaysa simbahan. Maunay tinuod igsoon, ikaw ug ako dili ta buta bungol sa kalihukan sa kalibutan kay mismo ato nang makita ug madungog mismo. Ibin ang mga kasimbahan nagtrokis, nagdebate, nagpagalabuanay sa garbo pero wa gyud nigdaog sa debate. Unya ang gilalisan maurang kapitulo bersikulo way angay ikaw ug ako mga igsoon ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo nagkinabuhi sa minsay sa Ginoo wa gyud lalis nga mahitabo. Walay irko mga igsoon bisan unsa pa ang title sa inyong simbahan. Simpre matag usa mga igsoon dunay title nga listrado sa kitawag oksi aron ta dili mahimo nga illegal sa pagwali sa minsay sa buhi nato nga Dios. Diba? Naapapamatas kalibutan dili pa mata mga espiritu. Maumanggani ikaw ug ako magtuon ka sa pulong sa Ginoo aron ang imong kinabuhi, ang imong kinaaya haom niini. Kabalo kang mo divide sa oras, kabalo kang mo gamit sa panahon nga gipiyal sa Ginoo kanimo karon. Wow. Kay kung dili gani ka kabalo mo divide ug mo manage sa imong oras, magpatabok ra gyud ka o gamit sa oras ngadto sa kahilayan. Labaw sa tanan kung kahilayan imong gigamit dili para sa Ginoo. Di ba? Naadik man ka ibin sa gadget. Dili ra ba gyud na mo ilang mga magtutudlo? Dili ra ba gyud na mo ilang maestro, engineer guon sa pa? Kay kung maadik gani ka sa gadget, maglugat to kinumong mata, matulog kag alas 2, alauna, pagkaugma, ligo na sab ka, mabutag yun ka, muna'y klarong pagka-istorya. Ikaw ug ako maigsoon tanang mga butang makatabang pero makapatay. Tanang butang nga gipiyal sa Ginoo kanimo ug dili na nimo ampingan, mamatay ko kag sayo. Tinuod dili, tinuod maguna ibin ang motor. Kay biyalan kag motor maigsoon imo ra mang hinubugan, maangin pa ng uban. Biyalan kag sakyanan imo ra pong hinubugan, imo rang idasmag sa poste, hinahubog. Kung ikaw magbasa kag Biblia, mahubog ka. Musulod ka kag bisyo. Dili oy. Kay imong giampingan ang imong kinabuhi, kay usara imong kinabuhi. Dili ta magwinakal mga kaigsunan. Arong ingnon gyud nga sikat. Ang pulong sa Ginoo naghanay o nagtug-an aron ikaw ug ako aduna kay giya ug aduna kay insaktong pundasyon diha sa pagpangalagad sa buhi nato nga Dios. Musugot pa mo sa dili, maminaw mo sa ug dili sa minsay sa Ginoo. Ang importante kaming mga alagad sa Dios nga namagtinud-ano muwali gyud mis kamaturan. Total di mata kasuhan, di mata illegal maigsoon. Kawas kung illegal na nato ang giwali. Walas Biblia maigsoon ibin sa dako nga rangko sa tibuok kalibutan. Kung dunay Biblia, duna patay kagawasan, uiwali ang kamaturan. Ang problema dili kun mao nang giwali. E mao lagi otro pong bisyoso, otro pong palahubog. Otro po sab nga kamit-kamit mga kaigsunan. Mga alagad sa Ginoo, daghan kay mga tentasyon sa kinabuhi. Hinumdumi mga igsoon ibin sa social media. Daghan kay mga tentasyon sa imong kinabuhi. Apan diha ka masukod kung tinud-anay bakang nangalagad sa Ginoo. Dili na ko na ikaulaw. Ibin sa messenger, dunay mo text nato maigsoon. Saman gusto ka makik-6, saman gusto ka maka-video 6. Uy, laruhan ang inyong kinabuhi.
Kung mga dukiro patang tao, igsoon, dugay ra. Kaya watay asawa to as laing nason. Kung kaniadtong tagsaanon ko igsoon, wa magani ko magbinuang, wa magani na ko hugaw-hugawi ang akong kaugalingon. How much more nga na ako'y katungdanan, isip alagad sa Ginoo, akong hugaw-hugawan, akong profesyon. Profesyon diya sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Hinumdumi si Jose, si Joseph maigsoon, kitintal sa asawa ni Potiphar. Kanunay siyang nag-ikyas, kanunay siyang minikay. Kay ang bukad sa tao ni ining kalibutan na labaw sa tanan alagad sa Ginoo kining kaulak. Maumanggani ang mga alagad sa Ginoo, dapat doon na kay paglikay, doon na kay pagpukong, doon na kay gitawag og self-control. Kay ikaw nag-lead o nagdala kang mga tao. Naganaguban igsoon, ampay. Wengen paggrasya na maguni pastor, magkasasala na maguning tao. Yes! Mawanay Kristohanon. Nagkubot pas lukot imong kinabuhi. Kinagpatintal ka igsoon. Unang makaluluoy binang mga OFW nga nanarbaw sa laing nason, uni ang nabiling mo nas tinahawar ang gayaka-yaka. Nga paabot og tunol maigsoon, unya gihubog-hubog ra, gipamayira, gipaglakira, tinuod na dili, tinuod oy. Unang ikaw ug ako wala ba ginalilong atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Habats Will, o sa tanang mga Will family, o gilabi na sa kinabuhi ni Sister Ria Love Silva. Ako igsoon, dili lang ka usa ka duha. Namutiks na to sa mankas, gusto ka makiksix, gusto ka maka-video call, ikaw ay klarohan ang inyong kinabuhi oy. May pa'y mangalagan mo sa Ginoo. Maluoy pa ang Ginoo ninyo. O mga tao tang dokiro, ikaw masa unod nun nga kahilaw, kaulag, di ba mo ingon dayon ka, bisag alagad kas Ginoo, ay, grasya naman. Hinumdumi mga igsoon, kung tinun-anay ka ng alagad si Ginoo, tinun-anay ka alagad si Ginoo, dagahan ka yung mga tentasyon. Kapag magpadala ka, goodbye Philippines ka. Mao nga padala katalakman ang kalibutan. Tungod sa kahugaw, kaslon ang babae o babae, lalaki o lalaki, naba nas Biblia. Mao ba nagitudlo sa inyo ang mga magtutudlo? Kung nagbasa mo Biblia, Biblia mo'y basiha. Dili nang inyong tawhanon nga desisyon aron mo makakwarta. Kami mga alagad sa Ginoo nang matinud-anon nga mga sulpot dinis kalibutan, mga kaigsunan, kay mao man ay giisyos kalibutan. Apa nagtinud-anay, nagsineryos, ikaw o ako, kung magsineryos ka, dili ang uban mo'y panalaginan, kung dili ikaw na nagsakripisyo o naghagok pag-ayo para sa buluhaton sa Ginoo. Lang-alang maigsoon ka kung nagparelax lang, dili ka ni maminaw sa minsayes Ginoo. Di ka nang dili maminaw sa minsayes Ginoo, muna'y mga tapulanon. O manay nagbuot sa kaugalingon, maigsoon kay hadlok man ang maigok. Kung dili ka minadlokon sa Ginoo, ba nag-asawa kung lagyo ka, magbayigo ka, maglakigo ka. Pero kung doon na kay kahadlok sa Ginoo, mahadlok ka, mulikay ka. Kiniinig kalibutan na maigsundagan yung kaintintasyon, tinuod yun. Ikaw lalaki, hagitol kang makiksiks. Mao nga din sa social media maigsun, tistingan ko ka, tinuod pa kang alagad, labi na ko sa kakaalagan. Hello. Adunay mensahe si Brother Marcelo Mingito. Amin. Kung dili ka, di ka mahinadlokon sa Ginoo, di mani ang lugar sa Ninibe, ang usa ka hari ni naog sa iyang harianong trono. Wow. Kung imagino na to sa itong kinabuhing karon, wari gutas pupinting, tanawa si Hari Nabucodonosor ang atong mensahe kahapon. Astig kaayo kay siya pa'y hari sa Babylonia.
iya gidabdaban ang tulo ka higala ni Daniel. O niya kay ang mga tulo ka higala ni Daniel doon na may Ginoo. Nagpadala man ang Ginoo anghel dito sa tiliwala sa hunno nga ilo kapito. Natingala si Haring Nabucodonosor ingon sa diba? Tulo man ang atong gisangkay diha. Nganong naupat naman eh. Unsay nahitabo ni Nabucodonosor, gihugasan siya siya pagkahari. Giipon siya sa mga hayupan. Nigtubo ang iyang balhibo. Nigtubo ang iyang buko. Kung ikaw himasa ka, mahadlok biya ka. Hadlok ka, oy. Makarilit man ka maigsoon nga mismo si Haring Nabucodonosor sa panahon kani adtong maigsoon kibalik sa ultimo nga siya mo'y pinakangilngig nga hari sa Babylonia sa panahon ni Daniel igsoon sa iyong mga kaunan, sa iyong mga higala. Ikaw o ako igsoon, wala pa ka. We can try to ask in our own self. We examine. Ato ko no sulayan ko no pagpangutana atong kaugalingon karon. Ano na yung mensahe si Brother Pamsilo Mingito Garcis? Daghan kaayo pastor ang temptation, ang babae kusog nga maguna-una at tinuod ka na. Sa akong pagsugod din sa social media, pagka daghan ang tentasyon, sina kang hagiton kang makik-sex. Sina kang higiton kang makik-sex video. Pagkahugaw. O ikaw alagad sa Ginoo nga alang-alang. Di ba mo karag-karag na yun ka? Kay mo ingon man yung ayay. Di kayo naman ni noon, wala rabay atong asawa. Pagkagrabe. Timan si Joseph nga wala ang bana nga mao si Putipar nga hari mga igsoon. Ang asawa ni Putipar maigsoon ayay kapatsansing man. Ikaw igsoon kung wala kay Ginoo, dili ka aga matintal na perting pagkakinisa asawa sa hari. Di ba maglugatog na imong mata mga igsoon? Tanawa ra ko na si tabo ni iba. Di ba ang iyang mga mata nagkalami kay kanon tong mansanas. Wow! Makatakbaw sa akong kinabuhi. Di ba dako kay kungaw? Ay. Angin manoon si Adam. Plus pasalig pag yun sa yawa, ganiingon ang yawa ang bitin. Dili maguna tinuod nga mamatay ka. Kung dili mahimo ka nga magialamon sama sa Dios, kini bang dautan maigsoon pagkalamian yung kain mo pasalig. Puro pasalig rin yun ha. Puro rin yun pangangkon. Tanawa ra ko si Satanas, di ba mo angkon si mo tag-iyas kalibutan, manghinambog pa. Pero kung basihan ang imong basihan na to ang kasulatan, nabas Genesis 1:1 hangtod pasahago na tanan, si Satanas may tag-iyas kalibutan. Apan nga numan, nga doon na may daghang taros kalibutan, nga parehag kinaiyang Satanas. Apan nga numan, nga doon na may daghang musunod sa proseso o pamaagi ni Satanas. Tungod kay wala mahinadili, mahinadlukon sa Ginoo. Hello. Apan kung mahinadlukon gani kas Ginoo, bisag isagol ka pa sa mga katawhan nga mga balasobas, magpabilin kang lig-on sa saad sa Dios. Tinao dili. Bisag adto pa ka isagol sa mga daghang tentasyon sa kalibutan, apan timan ang saad sa Diyos. Hinundumi si Joseph sa diha nga nakalabang siya sa tentasyon sa dagkong pagsulay ibin sa asawa ni Potiphar. Masayang nahitabo, gihimo siyang gobernador. Hello, ikaw o ako, kung di ka kagapasar, ikot ka.
beses sa kinabuhi. Ang mga alagad sa Ginoo wala tuo ang tentasyon. Magpadala gani ka sa pulbog sa imong emosyon, magpadala gani ka sa imong mga paglantaw, mga mata, magpaylugita na. Ibig imong pamilya pwedeng magubag niya na. Maumagani, maigson, patiya ang daan ninyo kinaiya kung kamo maghimong mga lagad sa Ginoo. Kaya kung Kristohan, pag-ani ta, maminaw lang yapon tas palibot, maminaw pagyapon tas sa mga isyo sa palibot, nga dili tinuon, maurag yapon ang atong buot kaniadto karon bisag Kristohan ang kaman. Apan kung tinud-anay ka ni kang Kristohanon, malipay kay maigsoon. O nang atong mga kaigsoonan, malipay itang nga makadungog. Muingon, Pastor, dili na pwede nga bubalik sa karaan. Kaya nagkasabot may sa mensahe sa Dios. Wow! Muna ay tinuod. Ito na ning basahon, igsoon, saglit ang atong oras nagdagan man. Ito ning basahon. Kung unsa ning gidala nga mga katalagman sa mga anghel. Kung dili ganit nagabantay ani maigsoon na mga kugang lagyod ta. Kaya unprepare man ta. Musiga rin nyo itong mata maigsoon kung maabot na na ang iingon sa kasulatan. Apan ikaw o ako gipahibalo pinagi sa mga alagad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong magkinabuhi. Salamat sa inyo ang paglantaw. Salamat sa inyong pagpaminaw ang inyong mga panalangin kaninyo. Dili ako ang panalaginan, kundi kamo mismo ang panalaginan kay maangkon ang kabaguhan, kausaban, kalikod o kanasig diyan sa pagpangalagan nga matinud-anon at tubangan sa Ginoo. Sa tanan nga naminaw sa FM radio, manghinaot ko nga Ginoo maghari ka na to, igsoon. Ingon dire maigsoon. Ingon dire, onya nakita ko ang laing dako nga kahibulongang talanawon. Dito sa langit nakita ko ang 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka katalagman. Wow! Unsa na trabaho sa mga anghel? Kanira bang mga anghel maigsoon anytime ra bagyo na mo abot nimo. Upadala ra bagyo dayon ang Dios o anghel pagluwas nimo. Anytime na. Immediate na maigsoon. Hindi gud ka kahibalo. Usa ka pamilok within seconds igsoon mo abot ka ng anghel. Di ato matinud-anon nga nagalagad sa Ginoo. Siyempre, matinud-anon ang Dios, di ato matinud-anon. Basahan na ninyo igsoon sa Salmo 18 versikulo 25. Ingon diri maigsoon, nakita ko ang 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka katalagman. Kini ang katapusan mga katalagman, kay katapusan man kining pagpakita sa kapungon sa Dios. Hinumdumi mga igsoon, nahitabo na ni wala pa. Hinay-hinay ba ni? Ang katapusan kapungon sa Dios ang pagsunog sa tibok kalibutan. Tunawon ang tibok universo o ang kalibutan pinaagi sa kainit. Asa po na makita, Pastor? Basahan na maigsoon sa 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 10 ngadto sa 11. Pudahonog ang tibok kalibutan o mawagtang ang kalibutan. Apan hinumdumi diya sa Mateo 24 versikulo 35, mahanaw man ang langit o ang yuta, apan ang pulong sa Ginoo magpabili ni hangtod sa kantoran. Mao nga ikaw ug ako nining kalibutana kundo na kay pulong sa Ginoo, di gyud ka madala sa bisan unsang tentasyon nining kalibutana. Wow! Kaysa diya ka makalagpas ka sa tentasyon, kadaugan kasiguruhan panalangin nga nag-atang nimo mga pinangalan. Hinumdumi sa panahon sa tentasyon, ang panalangin, kaabudan siya, kadaugan nga maangkon nimo kay ikaw nakita sa Ginoo nga kasaligan o kapiyalan ka sa trabaho para sa Ginoo. Grabe. Padayon ta sa pagbasa igsoon. Ingon dire mga kaigsoon.
Dos, og nakita ko ang sama ka bildong dagat nga may sagol nga kalayo. Nakita ko sab ang mga tao nga nakabuntog sa mananap. Sa mananap o sa iyang larawan o ang numero nga nagsimbolo sa iyang ngalan. Nagbaro sila sa daplin sa bildong dagat o nagdalag mga alpa o mga hinatag sa Dios. Nag-awit silang awit ni Moises, ang sulugoon sa Dios o ang awit sa nating karnero. Ingon sa unahan, Ginoong Dios nga labing gamhanan, pagkahalang doon, pagkahibulungan sa imuhang mga buhat. Ikaw o ako maigsoon, wa bagyo ka mahibulong sa buhat sa Ginoo. Usahay magud ang tao, himuon lamang yano sa usa ka tawo ang iyang pag-atiman sa Dios nato. Himuon lamang og angkonon sa tao, kini pang pag-angkon sa tao mao maguni makadaot. Kaya ang mentalidad sa tao maigsoon mo angkon man nga ang iyahang lawas iyaha, siya'y may magbuot. Angkonon sa tao nga ang ginahawa iyaha, unyara na makaamgo o magtinga na. Klaro dili. Unyara na makaamgo kung naana nas kalison sama ko ni Haring Nabucodonosor. Nga sa diha nga naghinambog si Nabucodonosor, naglantaw-lantaw siya dito sa atop sa iyang gingharian sa Babylonia. Automatically maigso doon ay tingog gikan sa langit, ay Nabucodonosor, patapok malamang ka karong adlaw, waon ako ang gingharian gikan nimo, o niya mo tipon ka sa mga hayupan. Hinumdumi ang Dios ko desisyon gana. Dili ba parehas sa tao nga nindot kay saan? Tinoo dili. Ako exoo dili lang usado ha. Nga dunay mo saan? O ismail lang ko. Ganun man. Basta tao ka ni mo saan, dili na 100%. Apan hinumdumi kung ang tao mo hatag, dili na mistil pa i-diskurso sa social media. Muhatag, buhaton, dili na ipasigarbo ang tinuon nga nakasabot sa mensahe Ginoo. Ibig dili na malibay nga ibig ang ilang personalidad iminso sa social media kay sila nakasabot na pulong sa Ginoo. O na tinuon. Pero kato mga tao nga ating pakarong ignon, murag mga politiko. Hello, tinuon ba ko na? Layan ay diskurso, Mr. Suanso, donated by Unsa Diha. Tinuod yun na mo na'y realidad sa tao sa kalibutan na wala nakakataon sa walang kasulatan. Apan kung ikaw, tao o alagad sa Ginoo, bisan dili pa ka i-appreciate, bisan dili pa ka ipaila sa tao, apan ipaila ka atubangan sa Ginoo. To God be the glory, kay ang nag-establish sa imong kinabuhi ang Dios nga may tag-iya sa tanang butang. Hello, muna'y sikreto. Gusto ang alagad, mga alagad sa Ginoo nga magtudlo ni sa sikreto gikan sa Ginoo. Kay kung ikaw ug ako dili kani kakahibalo sa sikreto pamaagi ka sa Ginoo, good ka mahimong success. Makadungog kag istorya nga sakit, mobaos man dayon ka matugpas tagasimo. Moingon ba dayon ka, ikaw ra? Ay koy, awa na. Wanay angay. Tanawa ra ko dire maigsoon sa pinanayag. Ginoong Dios nga labing gamhanan, pagkahibulungan sa imong mga buhat, hari ka sa tanang kanasoran. O sa giingon sa Biblia, hari ka sa tanang kanasoran. Karon dunay mga hari, siyempre. Dunay prime minister, dunay gobernador, o unsa pa. Pero ang Dios, unsa diaya ang Dios? Hari siya sa tanang kanasoran. When we talk hari, kay hari man siya, siyempre siya mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta. Nabapas Biblia may ikson nga si Satanas mo'y hari sa kalibutan. Itagain kong versikulo kapitulo.
Nagaay kog tima mga Igsoon nga si Satanas mo'y nagbuhat sa langit. Magtuon sab ko, magpasasab ko, pero wala man din kasulatan Igsoon. Angayan ba nato ng tuuhan? Angayan ba nato ng sundon ni Satanas ang iyang batasan? Angayan ba nato ang sundon ni Satanas ang iyang kinaiya? Nga perting barong paduha, nga dinis kalibutan mao iyang papel, pagpangawat, pagpatay, pagkuba sa pamilya. Igsoon magbantay ta. Ika ng mga sugilanon sa palibot nga dili tinuod, mao ni mukuba nimo. Apan kung wa ka nagbuhat, ano mang maguba man ka, ang pangutana magunog nagbuhat ka. Hello? Even gani sa social media, Igsoon, mabala na magunin mo ng kinaya sa tao. Gamay disprensya, gamay inom na nala, post na post. Kung mahimo ma-Igsoon, bisan gani sa away sa utot sa pamilya, i-post. Akong gibulagan, akong asawa, akong gibulagan, ako ang bana kay perting baho ang utot. Pero sa panaguyaw pa, ay, dili ka agi-ag hangin. Pero managminyo na may Igsoon tungod kay walay Ginoo, hasta ang batasan sa bana, hasta batasan sa asawa, i-post pa sa social media. Pagkadagahan ng maangin, ayaw. Ang Biblia mga Igsoon nagtukan Diyos kamatuoran. Ingon din mga Igsoon, hari sa tanang kanasuran, matarong o matuod gayon ang imuhang mga paagi. Wow! Matuod o matarong ang pamaagi sa Dios. Nag-ingon ba ang Biblia nga ang pamaagi ni Satanas matarong o maayo ang pamaagi? Wala oy. Si Satanas magsigir ako nagpangangkot, tanawa ko ng mga tao kusog ay mangangkot bisag walay kahako. Kasagarang mga tao nga wala magkinabuhi sa pulong sa Ginoo, katong mga tapulanon kusog pa kayo ng mangwinta. Inoo dili. Tanawa ra gud una sa inyong pamilya kinsa may tapulan niya. Di ba kusog kayo ng mangwinta? Palungago na, palbuha. Nahugaso na. Ay, kataas, putaas na yun ang simuna na. Tinood dili. Tinood oy. Kinagdako ko mga Igsoon nga nagtubo ko nga naas kapobrehon. Nagtubo ko nga kanunay nabilin sa panimalay nga nagkatiman sa akong mga manghod. Diha na ko marilit ang kahimtang sa usa ka asawa. Usa ka asawa nga di nagatiman sa ilang gagmay nga mga anak. Ayaw ko na nga moingon po bayo teka pastor. Hinumdumi mga Igsoon walay trabaho sa bahay nga dili mabalaan sa lalaki. Walay trabaho sa lalaki nga dili kabalaan sa babae. Hinumdum na. You and I atubangan sa Ginoo libil tang tanan. Ganun man ikaw lalaki di ka kabalong manilhig, mapuno kinapasuran ni mong balay. Saman lalaki ka. Nagtrabaho kang opisina, di gani ka kabalo man laba. Na, manimahaw yung kang agupok. Hasta ni mong grip. Tinoo dili. Saya nung kahimtang o kaliukan sa panimalay diha magsugod kung haong ba ang imong kinabuhi. Di gani ka kabalo manghugas, di gani ka kabalo manglipyo si imuhang balay. Na, mabahay mo ginabasurahan imong balay. Hasta ni mo nga isupot. Matod pa ang pamaagi sa Ginoo nga Igsoon ingon diri, hari sa tanang kanasuran, matarong o matuod gayud ang imong pamaagi. Wow! Kung matuod o matarong ang pamaagi sa Dios, why not you and I? Dili ka mahimong matarong? Dili ka mahimong matuod ang pamaagi nimo? Hiwi. Ikon hiwi na, sa to pa ang imong amahan si Satanas. Ingon diri sa 4, kinsa ba ay dili mahanlok kanimo Ginoo? This is question mark. Kinsa ba di ay, tanawa ako, kinsa ba di ay dili mahadlok kanimo Ginoo? Kinsa ba di ay magdumili pagdaig sa imuhang pagkakamana? Grabe. Ikaw o ako magdumili gani kang kapagdaig sa Ginoo. Wa gyud kay pulos sa tibok kalibutan. Hinumdumi mga Igsoon ang Biblia nagtug-an nato, nagpamatuod sa angay natong buhaton. Wala nagtug-an ang Biblia nga ikaw maalaot. Ang tao ray layhang maalaot.
Dili man mamina sa mensahe Ginoo kay magsige magkaigo. Mao man ni tinuod. Kung layhan kag dili maigo, hala pag binuotan. Pagkahanlog sa Ginoo, pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, aron ka dili maigo sa pulong sa Ginoo. Mao man ni tinuod igsoon. Wala may daang diskusyon niya kung layhan kag dili maigo. Hala pag kinabuhi sa Biblia. Bisag Kristohanon ka na. Bisag pastor ka na, bisag apostolis ka na, bisag bisyap ka pa. Pero imo batas sa kinaiya, dili haog sa Biblia, ayaw na lamang. Kay magpakaulaw ta na maigsoon sa katilingban, labaw sa tanan, atong gikahalugan, magpakaulaw ka sa tubangas Ginoo. Ginoo dili. Kasi kasagaran magos kalibutan maigsoon, labi nag-hire na rangko, mutaas masab ng garbo. Mutaas masab pa, igsoon ang calculation sa tao. Apan hinumdumi, even si Jesus nagpailob siya hangtod dito sa cross. Yo ay kinsa matatubangan sa Ginoo. Dili angayan maigsoon magpasigar butas atong kaugalingon. Ingon diri kinsa bay makadumili pagdahig sa imong pagka-gamhanan. Ikaw lamang ang balaan. Wow. Mao na niingon diha sa Pedro maigsoon, magbalaan ka mo kay ako balaan man. Kay kung ikaw di gani magkinabuhi nga balaan sama ni Jesus, way angay. Isag mo angkon ka pang Kristohanon. Pwede ra magutang mo angkon man. Ang tinud-anay nga nabago makita sa iyang biyatasang kinaya. Unang-una, pinulungan sinultihan. Mao ganay mo pamatuon sa taong Kristohanon. Angkon ganit ang Kristohanon, mahadlo ganit ta. Dayon tagpamalikas, natay babalan ka na igsoon bisag saon pa. Ingon diri ang tanang kanasuran, moduol og mosimba kanimo ang tanang kanasuran, kay nakita sa tanan ang matarong mong mga buhat. Wow! Nag-ingon ang Biblia, dili si pastor, dili si pastora ang kasulti. Kung dili nagbasa o gibasa nato ang Biblia, matarong man ang imong gibuhat o Dios. Kinsa may angayan o kinsa may dili makadayeg sa imong pagkamayo. Ikaw ug ako ug dili ka kadayeg sa Ginoo, may pay si Satanas ana. Mao nay klaro igsoon. Ingon diri 5. Human niini nakita ko ang naapli ang templo dito sa langit. O templo nga puy-anan sa Dios diha niini. Wow. 6. Og migula sa templo ang 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka katalagman timan ina. Naay mga anghel ang Dios. Naapoy mga anghel si Satanas. Unsa man ang mga anghel ni Satanas? Naas mga pangpang, naas mga kahoy, kanang mga engkanto, mga tikbalang, mga oko, usa pa na mga tampaloslos. Isa may nakaila mga ekson nga mga manulunda sa ni Satanas. Una sila na nagpuyo diha sa mga katubigan o asa diha. Kanya katubong mga tao, mga tusok magtuo-tuo, moingon na ayay nabuyagan maguna diha sa tubod. Kay naingnan maguna, hala sige paghalad mo ugis nga baboy nga ito o kuko agay pagkalisura nya manhiman ang kasubay-subay rin ay galungak, ang kasubay-subay rin ay galatas manok. Doon ang pag-computation mauni kung dili gani mo halad ani diha sa tubig o dili mo muhatag buhalat sa nagsubay-subay ani, di ko na maayo patakan na lamang apa na Biblia. Alang tagain ko ninyo igsoon kung kapitulo bersikulo even sa social media, ito nang basahon dire. Pero magkabalusok ng mga tao ba? Kanang nga mga pagsubay-subay, kanang pagpamarang, hala sige. Tagain ko ninyo bersikulo kapitulo maigsoon nga ang pagpamarang nahimuot ang Ginoo niya na. Kikining ato nga programa, open gani. Bisag unsa pa inyong bersikulo, basta nas Biblia, ako nang basahon dire. Ito bang pamatulan? Hapit naman ta mag-celebrate may exon in 1 year.
Mo na inindot. Kay open man ta mga igsoon. Dili ta mo laban sa tong reliyon, oy. Dili ta mo laban sa atong title sa simbahan kay dili na mo dalas kadaugan kaluwasan nato sa umalabot nga mga panahon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Rizzy Baldonado from Pasay, Negros Oriental, nga kanunay gyud nagasunod ni nato nga programa. O sa tanan nga nagasunod karon igsoon. Ingon diri o. Human niini nakita ko na apli ang templo. Nga puy-anan sa Dios diha niini. 6. Og minggula sa templo ang 7 ka anghel nga nagdala 7 ka katalagman. Nagbisti sila puting lino og bandahan o bulawan ang ilahang dughan. City, onya ako sa upat kabuhing binuhat, ninghatag sa 7 ka anghel o 7 ka bulawang panagsan nga puno sa kapungod sa Dios. Ayay, gihatagan og panagsan nga puno sa kapungod sa Dios. Ang pangutanag panagsan giyapuni sa kalibutan. Human yung tanig saon. Ingon dire nga buhi sa walay katapusan. 8. Ang templo na puno sa aso nga gikan sa himaya sa gahom sa Dios og walay makasulod sa templo hangtod matapos ang 7 ka katalagman nga gidala sa 7 ka anghel. Grabe. Usahay ang tao sa kalibutan. Isang usaon pagtayo ang nason. Ang problema ni ini, kung moabot ang dagkong katalagman, musamot o kagahi ang kasing-kasing sa tao. Diha na yun. Mahitabo mga kaigsunan, pila lang yun ang makalahotay nini. Pila lang yun katao ang makasulod sa gingharian sa langit. Base sa balaang kasulatan. Dili base ni pastor o ni pastora, base sa balaang kasulatan. Kung sa may angayan natong buhaton pangutana, aron ang kapungod sa Dios mag-minimize, kung sa munang minimize, magkuha-kuhaan ba? Ikaw o ako, mubiya ka sa imong pagkadautan, kung karon dautan ka, maghinulsol ka sa masagibuhat sa Ninibe, mga binangga. Anong nakaligay ito? Ang nasod sa Ninibe, nang ipadala si Jonas sa maong nga dapit. Nahanlog si Jonas, oy. Ingos Jonas, agay, kuato ko sa Ninibe, kinsaman ko be. Hanlog siya. Sibat siya, paingon sa Tarsis. Bigin sa may nagkabasaan na maikson. Ato nang basahon. Sa kasaysayan sa usa ka hari, mingnaog siya sa trono o hinulsol kauban sa iyang mga katawhan. Ikaw kung ako maigsoon kung dili gani ka hinulsol, may si Satanas nagpangurog pa, mingtoo pa. Unang miining kalibutan na maigsoon, ang astig magkod sa tao kung may paglawas. Di ko na kahuna-unang Ginoo, labi nagnalimig sa bisyo. Moingon man na nga, hindi gyapon ta mabisyo, patay gyapon. Hindi gyapon ta maghubog, patay gyapon. Hindi gyapon ta magtabako, patay gyapon. Pero pag magtinga na, moadto ba lagi hospital? Pagpatabang lagi igsoon og pamilya. Igsoon kanang bisyo naghinay-hinay nagpatay ni mo. Naghatag din nimo kaalaotan mismo sa imong pamilya, naghatag na nimo og pagkaalaot og pagkapurdoy, pagkapobre. Tinuod dili, tagaay ko kapitulo bersikulo nga pinaagis bisyo na dato mo. Tagaay ko kapitulo bersikulo sa inyong pagpanugal, sa inyong pag-inom, maayong resulta. Kung pasahon diri. Kaya wala man tayo lang ipasa diri, kaayuhan man, kadaogan, kabaguhan man. Ano ni minsay si Pastor Rizzy Baldonado, maayong buntag pastor, ang Ginoo makauban sa kanunay. Wow. Tinuod maguna. Ako dili ko makikirgo kung ang inyong pamatuod sa dinis kasulatan. Kaya pinaagi sa inom, pinaagi sa sugal,
pinagi sa bisyo kaladraka, nalipay ang Ginoo ninyo. Nalipay ang Ginoo sa tawo. Kaya kung pasahod dire. Aron makabalo ng mga FM, naminaw sa FM radio, even sa social media. Ay mugtuo mga kaigsunan nga si Jesus palahubog. Istorya ra mas mga mensahenor sa social media kay utro mang palahubog. Ngano man ang mga tao magwawali sa social media, ulaban nga si Jesus, himutang butang-butangan si Jesus nga palahubog. Naabas basa mga kaigsunan nga si Jesus sa iyang pagkahubog, palahubog siya. Istorya ra maguna sa tao aron makainom. Hinumdumi mga igsoon kung ang tao adunay bisyo mo dapi gyud na kamayo ang bisyo. Kay kung dili gani na siya mo dapi, dili na siya magbisyo. Tinoo dili. Diya sa pamilya mga igsoon timani ang kinaiya sa banag asawa. Kung ang bana abukuhan, timani na pero maunay nagbuhat. Kung asawa abukuhan, timani na kay maunay nagbuhat. Kung ikaw ug ako, kung wala kay pagsalig sa imong asawa, kung wala kay pagsalig sa imong bana, klaro gyud ka, wa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Hinumdumi mga kaigsunan kung ang imong una-una dautan sa ang imong binuhatan. Apan kung ang imong una-una maayo kay naay Ginoo, maayo sa ang imong binuhatan. Tinoo dili. Naruhanay ta igsoon. Ato ning i-clarify kay ang mensahe Ginoo muusisa mo examine ibin sa kinauyukan sa atong kasing-kasing una-una aron ikaw o ako mahimong mabago atubangan sa Ginoo. Wow. Adunay mensahe si Brother Oliver Villanuna. Good morning, Pastor. Amen. Pa-set out naman dyan sa mga Villanuna family nasa Nursery, Lunoy Bai City, Negros Oriental. Ang paibutag sa tanan nga taga Nursery. Pero wahatod karon maigsoon wa na gyud ko kaagis Nursery. Una nga usa sa ato nga kaila sa Sales Lady diya sa dako nga grocery sa Bai City. Ingon siya, well ko namalit ko ba diya sa Bai City. Lantaw siya, mutana magugol kay basta wana ko sa dakong grocery, wa magkukuilain nga tuon kini mang ikatagpo sa akong mga anak. Ikaw papa, ikaw mama, ayaw unaha ang imong kaugalingon ka malipay ka. Una-una ang imong pamilya nga inigbalik nimo maglayat-layat kay naay katagpo. O niya, ay mula ka ko, maimungin manayin ako mga anak. Ang am-am o niya baha. Ang makaon o niya, taon mga anak. Bisang pilita ka snacks basta inigulit na to, maglayat-layat na to mga anak mo takbo pa. Perkusyoso ka, palahubog ka, palainom ka, sugarol ka. Mahanlog na imong mga anak mo takbo nimo kay kahulbaw na, uy! Wala si papa si mama, daghan na kayo. Kinsa pa kayo mo pakita pamilya to anas mga silingan to anas mga balay nanago hasta sundang gitaguan kay manikpas si papag si mama. Ending kubuta hasta mga silingan na angin. Mauban ay gitudlo sa Biblia. Unang diya sa social media kung miingon gani dunay muwali nga si Jesus palahubog. Ay mong tuo ana oy kay utro man ang palahubog ng wali ana. Igsoon ang Biblia mo igsoon. Kung imo ayaw pagbasa, magkatapang ginani mo. Magkalipay na sa imong pamilya. Labaw sa tanan, enjoy ang imong kinabuhi. Kanya, nangumpara ko maigsoon ko siya ka. Di ba tuwa makasigig agi-agi sa nursery kauban sa imong asawa kaniadto? Engko ako, kaya nag-iskot man si Brother Oliver Villanuna, kaya mao ko ni akong alagian kaniadto. Diya sa nursery. O niya kay tanto-tanto na ko maigsoon nga sa una gigag Lunes hangtod Sabado mao gani akong trabaho kasi siyempre nagtudlong ta sa akong university o niya wala pa ko
tangtang niya itong mga panahon na kay wala pa man niabot ang requirement sa gitawag o sa CHED nga doon na tayo requirements nga i-comply. Kasi siyempre na matay requirements nga i-comply. Kung man tagahuman sa libro, kagamak yung libro sa master and degree, mo man nag-required sa mismo sa university, itang-tang ang alang may so magpabilin ta nga waman maumanay wamata ka dili mo ta mag-goal ano man kamo mo po'y kapubuton na mag-eksonan kung matangtang ka na po'y trabaho ang ipatrabaho ang Ginoo ni anayar ko ka goal pero tingali sa tawhanon nga huna-una magaingon ka ayahay wala man tingali ko'y pagkinabuhan ini ayaw kana siya nahitabo na kay dunay trabaho ang Ginoo nga ipatrabaho nimo o nga namindunghan sa ang FM radio ni mo madapit. Ako ekson, even watay trabaho nga eksakto, apan gi-enjoy na ko ang kinabuhi diya sa pagserbisyo sa buluhaton sa buhay na itong Ginoo. Maura na. O nga, sa Darcy Remixon, hangtod karon wala ko kabalik bila naka bulan or pingalituig na Mixon kay ari naman ko magalagian din ni sa Balyo kay nindot naman kay Karsada. Sa unang Exxon kawa pay karsada unya ang nindot-nindot nga karsada diri pa mas darsire unya dili pa gyud kay handik bahalag mga lubong basta kay dili mga tuwan e diri sa Balyo Exxon pagkaanak kay natuwan ultro sig katuwan mauna nga salamat sa Ginoo sa mga Villanona family nga kanunay nagasunod diha sa Darsire Lunoy Bai City Negros Oriental ang Ginoo magapanalangin kanimo diha labi na kanimo brother Oliver Villanona kumusta man ang imo nga kaimtang diha sa dapit sa Batangas. Wow. Wala nga abutas na yung mga nasod mga kaisunan even sa Saudi Arabia, sa Brazil, sa Sweden o sa uban pang mga nasod. Pag hindi ka itong programa may so dili lamang din sa Barangay Santo Niño kundi Luzon, Visayas at Mindanao pinaagi usab sa wifi connection ang ipasalamatan ng Ginoo sa kinabuhi ni si Raymond Guevara na until now and forever wa ko'y buas o way hunong ang pag-supply sa wifi connection kana maigsoon pamaagi na sa Ginoo kabubuton na sa Ginoo pagminti na sa balayran sa FM radio matagbulan kay dili man ginatos-gatos ang atong balayran pero ang Ginoo nagagamit ang mga tao mo na tinuod ang mga tao nga muhatag og panalangin di na mistil pang idiskurso kay dili na sila layang ipahibalo ikalipay nila ang paghatag kay nakasabot sila sa Biblia. Mao na'y tinuod apang ka ng mga taong bukat kayo nga wa kasabot sa mensahe sa Ginoo perting kuripota imuingon man na paigsoon ay pagwarta imo nila panginabuhian ng FM radio kaunang istorya ang pangutana ang gasulti kumusta man hello mao na'y tinuod ikaw o ako nakasinati man ini ibin sa imong pamilya nanawran ko sa imong mangwinta sa panimalay di ba mga tapulan pero katong mga kugihan di man na maglagtaw sa oras basta ay trabaho gina muna nga kung ugangan diri-dili na ako nagpapadako siya papel bisa ko sa trabahoan nakatunan dili man kalantaw trabaho o trabaho man all around man bisa ka sa ibutang muna ikatiman sa among anak karon. Wow. Adunay mensahe si Brother Oliver Villanona. Asa naman karon di ay nagpuyo pastor okay lang ako diri sa Batangas. Sige ra ko sunod paminaw. Wow. Diri sa Barangay Santo Niño. Ang atong FM radio din sa Balok. O tingali ko nakabalok ang punglo. Kaya ang punglo mo ni Ilado kay siyempre na may eskwelahan naa sa kilid sa punglo ang FM radio at bang sa tabuan ini sa punglo mga Exxon din sa basketball court alang sa kasayuran sa tanan nga nagaplano sa pagbisita karong 16 sa Mayo ilabi na katong mga kahigalaan mga Exxonan nga mga viewer karong pinsa 16 sa Mayo adunay dako kayo bulaton nining mao nga dapit primero nga tuig sa celebration sa Shine FM 95.3. Mubisita wari ang atong station manager nga si Pastor Gideon Candelario, ang atong general station manager nga si Reverend K. Brian Macasaol from Giholngan, ang mga DJ sa Shine FM.
Wow. Mao ka na nga okasyon mga kaigsunan nga mag-usa-usa ta. Labaw sa tanan. Thanksgiving usab sa simbahan. Nining mao nga David nga hangtod karon nagpabiling ligon nagbarok uban ang tabang sa Ginoo. Taliwala sa mga bagyo gikusog-kusos mga pagsulay sa minglabay nga mga bulan, minglabay nga mga panahon apat tugad bida glory uban ang tabang sa Ginoo. Ikaw ug ako kanunay na himamat sa pagkamayos Ginoo. Mao na tinuod. Mao na nga ang Ginoo igsoon musulay nimo. Ang Ginoo mutray nimo. Kung alagad kas Ginoo wala to ang tentasyon apan hinumdumi ayaw pagpadala sa tentasyon kaysa diha nga ikaw makalabang niya na kadaugan kasiguruhan mahimo gyud kang mapiyalan sa pagkamayos Ginoo. Mao na Ginoo. Apan kung dukiro kang pagkatao moingon dayon kang ayay grasya naman disgrasya ko na maangin pa ang imong kinabuhi paingon ko sa impierno. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi brother Oliver Villanueva nga kanunay gyud nagasunod din ang atong programa. Sa tanan nga nagasunod karon nga mga alagad sa Ginoo Pastor Rizzy Baldonado. Welcome karon nga Pinsa 16 pwede lang gyud mo makabisita dire. Nindot na magid ang kasada. Siminto na gyud apit ta mo man. Una nga magkasuroy ko maikson makagawas ko sa kasada mo aksyon ko kasya. Masiga akong mata maikson magkadyot. Lah, kumana man lagi ni siminto. Kani adto ko sa barangay maikson na human ang manig siminto sa unahan ang huwa katong sa una nga sige mig katuwad. Unya kanang ang motor nga dako kani adto mutarok diha sa yuta maikson hangtod mabalintong may. Nagkani ato maigsoon nga wala pa mi mo konsentre diri sa bukid. Ato mi moagi sa dawis, kayaw ka o gamaw, magdala mi karga paingon diri sa busay, tuwad na sa. Pag-abot diri sa barangay maigsoon tuwad na sa kay pente kung pagkalisura bisa kung saon pa. Kato sa unang siging gipo sa social media nga murag lamakan, karo pente ng Mindota. Wow. Bauna mga igsoon magpaabot tas insaktong panahon. Kaya ang tanang butang, ano na gitakda na insaktong panahon mo na giingon sa Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 3, ikan sa uno kanto sa unahan, nga ang matang butang, ano na gitakda panahon. Unang karon maigsoon paingon sa kangkwi, hinahinay na sa mga siminto. Kada ato na mo maigsoon, kada Domingo, iko, wow, papit na sa mahuman. Grabe. Unang kani ato maigsoon, mag-communicate mi sa amuang mga relatives. O angat pa mis pinagatuktok nga bungton usa may magpa-signal, hello. Unya mawala na yung koneksyon. Pero karon maigsoon, pagkanindutan na. Imong asawa, imong bana kung atos laing mga nasod, kada adlaw magsigi og tawa. Murag naras tukaran, murag naras imo ang kiling, oras imong atubangan. Ano man tungod sa mga gadget, pero magbantay ta. Ang cellphone makabuak sa, ang cellphone makadaot sa. Muna akong anak kaya ko may tuuhan anak, muna ako na silang giingnan ayaw sige lantaw anang cellphone na ka may pay magtuon ka o drum na may mga instrument dire pagpagapit sa buluhaton sa Ginoo kay dili kami mo'y mabulahan kung dili kamo gagagmay pa mo matraining sa buluhaton sa Ginoo. Wow, muna'y nindo, muna'y ikalipay sa Ginoo mga iso. Salamat sa Ginoo ninigtak na og dapit sa kabuntagon. Ako pinigipadayon maigsoon balik tas atong tema sa iyo pa man wa pa may alas 6 tanawa maigsoon sa kinabuhi sa hari sa Ninibe. Nagulat ra man gud ang Ginoo kung ang tao sa kalibutan mahadlok ba gyud ang problema musamot og katiga ba. Daghan kay maapektahan. Ibin ang mga Kristohanon maangin ngano man pagpadala man na siya mga kalamitan. Tanawa ra gud maigsoon samtang dinis kalibutan ang mga Kristohanon maangin man sa dili mga Kristohanon mga balasubas. Siyempre kung maghiskot ka ni kag-ulan ayaw kipina ang imong silingan or imong kapitbahay roon sa diha bisan asa ka karon nagpuyo
nga mga dili maayo atubang nga Ginoo, dili na walay ulan. Ulan o na kung inito na angin sa ang mga Kristohanon. Hinumdumi ang Gomorra Sododa, Sodoma. Niingon si Abraham, o Dios, kung doon ay 50 ka mga tao, nga nangalagad ni mo, imo bang laglagon? Hangtod na abot ang Diyos wala. Adi gilaglag. Kinakita naman sa Dios nga dili na gyud maayo ang Sodoma. Di gilaglag. Aretas na nibi. Kung gilaglag ba? Kining FM radio igsoon usan ni siya kadakong kahimuan nga ikaw ug ako ug ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, tanang organisasyon, tanang title sa simbahan makadungog sa mensahe Ginoo pinaagi sa iyang mga alagad. Dili naman kami mo'y nagwali sa social media. Abantiman ininyo na o klaroha o kulatisa, eksamina o haumbas Biblia. Ay pwedeng naghana, nagdala sa Biblia ang pangutana, haumba ang ilang kinaiya. Unay pangwarta. Inao dili. Kita migson bawal ang solicit. Bawal nga mangayo tag kinabang maghulatas panalangin sa Ginoo kinsay hikapon sa Ginoo. Mao nay tinuod. Kay kami maigsoon bawal ang solicitation, bawal ang pangayo kinabang. Apan dunay mga tao nga nagdalas pulong sa Ginoo sa social media magpadala og mensahe sa mga OFW, sister, brother, mangayo mig kinabang apan sikat kayo sa social media. Hinumdumi mga igsoon, kung tinuod kang alagad sa Ginoo, ang Dios makahimo pagpahumog sa kasing-kasing sa tao. Makahimo pagpahumog sa una-una sa tao. Why not? Kung ikaw tinuod kang sinsiro nga nangalagad sa Ginoo, timani ang imong trabaho, alagad ka sa Ginoo, ang pagpaambit sa mensahe sa Ginoo, dili pagsulsit, dili pagpangayo kinabang, kay ang Dios mao kanunay naghatag nimo tabang. Tinuod ini. Mao nay tinuod nga proseso des pagpangata. Ato ning basahon ang Ninibe. Kinsay gipadala? Basig mo ingon putang maigsoon, kinsa nagwento sa si Pedro nagwento, si Apostol Pablo nagwento, si Samson nagwento. Kinsay gipadala ni Ninibe mga igsoon? Unang pag-abot sa mga klases, mga bata, kung tudluan ng mga batang maigsoon, kinsa matong gihulog sa langob sa leon? Isa na yun. Paunanay. Maingon pa na yun, o niya, kinsa mato, asa mato mabasa be? Taga-anay kapitulo, versikulo. O na'y tinuon nga nagtuon sa pulong sa Ginoo. Ito ning basahon maigsoon. Jonas, kapitulo 3, versikulo 6. Ingon din maigsoon sa mga Jonas. Ang usa ka hari sa Ninibe, sa diha nga nakadungog sila sa mensahe gikan sa alagad sa Ginoo nga si Jonas. Kung imo ning basahon ang kapitulo 2 ngadto sa kapitulo 3. Diha sa kapitulo 2, si Jonas maigsoon ning sibat. Siya pagsibat mga igsoon, gikaon siya sa iho o sa Siol. O hinungdan nahadlok si Jonas, unang ikaw ug ako, kung maayo pagkaglawas, pwede ko ni pagkaisuga. Tanawa ra si Jonas, nagisugo siya sa Dios. Ala Jonas, ato dito sa Ninibe, hala walihi ang hari dito. Yan nakabalo man si Jonas, ang hari sa Ninibe, pwede maldito ha. Pwede isuga. Inga sa agay. Tanawa ra kung si Moises, nga dito sa Egypto nga, ipaadto sa ni Paraon. Diba niingon si Moises ngadto sa Dios, kinsa magkuko Ginoo nga mo adto dito, di pagkuko kabalong mo istorya. Ingon ang Ginoo, ingna si Paraon, ako mao ako. Gamay ra pulong may sunod tingalas Paraon, oy. Pag-abot sa mga butang nga katingalahan, paulan si Paraon og pagka.
nga magbitin si Paraon maigsoon nga magsawa agsumkon ni Mrs. Gigamas agsawa nag-away gaon naman nagsawa sa hari. Di man mga igsoon ang Biblia wa ako'y budautan nga makabuntok sa pagkamaayos Ginoo. Kay kung naapas Biblia nga si Satanas nakadaog pagkadaghanag yung samot yun nga murag si Satanas. Even gani ang Biblia nga si Satanas pildiro pa pero daghana pa magyapon murag si Satanas o kinaya. Tinoo dili samot og nag-ingon pa ang Biblia nga ang Dios ulipon ni Satanas. Nga ang Dios mo'y gihulog ni Satanas dito sa bungaw. Pagkadagana dagway kay mosunod gyud. Pero wa na gyud mo tuos Ginoo. Mangutan ako kaninyo kayo. Inyo na bang iablihan ang inyong kasing-kasing? Inyo na bang gihuna-una pag-ayo nga si Satanas kanunay pildiros Ginoo? Kay kung pildiro gani si Satanas kanunay Ginoo, anong imo magsundon ang batasan ni Satanas? Base sa balang kasulatan. Ang gustos Ginoo sa imong kinabuhi karon mga pinangga, gusto siya nga maginulsol ka. Gusto ang Ginoo nga mubiya ka sa imong pagkadaotan. Mubiya ka sa imong mga bisyo. Aron even ang imong pamilya malipay nimo. Tagay kong explanation nga pinaagi sa imong bisyos kalibutan nalipay imong pamilya. Kaya ko nang basahon diri. Apan kung wala gani po'y kapitulo bersikulo, wa mo ikapamatuod natural na mga lagat mo sa Ginoo. Natural nga mo ilamo o mubiyak mo pagkadautan. Ikaw o ako gi-address ni kung ikaw wala pa sa bilan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Sion Dahon. Salamat sa Ginoo karon pa ko naka-encounter o nakahibalo nga dunay ablido nga dahon. Salamat sa Ginoo. Sa tanan nga nagkala-klase-klase nga mga aplido nga migsulod o migsunod nining ato nga programa, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Nasayod ko igsuon nga Dios maayo gid siya. Tao ray dili maayo ato pagkas Ginoo. Hinumdumi mga igsuon bisan unsa pa kapula sa inyong mga sala. Ako dili ko mo judge sa mga palahubog. Wa ko nagwali diri nga mga palahubog, mga sugarol, mga unsa diha mga mamumuno o mga magbabarang sa lamang kiro. Wala na'y kaluwasan. Naapa mo'y kaluwasan ni ining panahon na karon. Di ko muhukom ninyo. Wa ko'y katungod na muhukom sa matapos. I have no right to judge any people in this world. Ano man ang paghukom iya sa Dios. Ang among trabaho mao ang pagpahibalo. Mao ang pagpaambit. Apan ang paghukom dili among katungod. Nagsaysay lang mi, nagwali lang mi, kung bisan unsa ka pa ka makasasala atubangan sa Ginoo. Right now, hinumdumi, pagbasol, paghinulsol, pagbiya sa inyong pagkadautan, kay ang Ginoo andam mo dawat kaninyo. Hinumdumi ang hari sa Ninibe, mingnaog siya sa kaugalingon niyang trono, aron mingluhod, mingsaludar, og nakita sa Dios nga nagkinasing-kasing ang ilhang pagkinulsol. Tungod kay niining kalibutan na daghan kay mga Kristohano, daghan kay mga organisasyon, magpaila pa, magpasigarbo pa, nga sila mo'y nag-una. Apan bisyo kahilayan, naghitag sa kalibutan. Maunay makapasubos Ginoo. Hinumdumi mga igsoon ako ning basahon sa Honas. Doon na mo'y Biblia. Kaya ato nga programa, wala ra bagyon tinumutumo. Diri ra bagyon tinumutumo. Kaya nagbase ra bagyon tag Biblia. Kay ikaw o ako, bisag kinsa, dili ka pangutana sa atong programa. Kung mangutana mo, haom sa Biblia. Kaya kung dili ka ni haom sa Biblia, dili sa kumo impirting. Maunay tinuod, Exxon. Kaya mo kay puslanan. Kaya atong giwali diri Biblia man, dili man kinaugalingong kinaiya. Ingon diri may Exxon sa 6. Sa Honas kapitulo
3 versikulo 6. Sa pagkapalitan ni ini sa hari sa Ninibe, tanawa ragon. Ikaw o ako kung makadungog ka sa mayong balita, dapat right now, imo na siyang aksyonan. Dili kay maghadang-hadanga pa maikson, ayay. Tuwa pa man to'y akong kuluhaon nga saking unya. Mahirap ba to kayong dako ang bulik? Dili imong tanom ha. May ka na mga kawatan maikson, dili ra bagyo na makasulod sa kingharian sa langit. Klaro dili ko na imong tanom. Ibin gani ka ng pagpanamas-tamas sa ubang mga tanong, dili man na malimot, dili man na maayo ang Ginoo, dili man na malipay ang Ginoo. Gihaguan pinagtaho alang sa kasayuran sa tanan nga naminaw sa FM radio. Kung dili na imuhang tanong, kung dili na imuhang baol, kung dili na imuhang gihaguan, dapat hatagan nimo respeto ang nagahago niya na. Ato bang nasabtan mga gamay sa bingay? Ang tao nga nagtanong ana nagpatulong nagsingot. Nagbuhis nagpanahon aron motubo ang tanong. Apan kung imo nang abusaran, kung makaabusar ka sa tao, apan dili ka kaabusar ato bang as Ginoo timanin na. Anis lang ko tayo igsoon. Kay dili na ikalipay sa Ginoo. Hinumdumi kung makalimbong ka sa imong isilingan, sa imong isigataw, apan ayaw limbongi ang Dios. Hinumdumi ang gilimbongan mo'y panalanginan, dili ang nanglimbong sa tao. Ginoo dili base sa malang kasulatan. Ingon diri maigsoon sa pagkabalita niini sa hari sa Ninibe, mahitungod siya gikan, ingon diri, mitindog siya gikan sa iyang trono, onya gihokas niya ang iyang bisti, nagsulob siya sako og minglingkod sa abo, og nagpadala siya pahibalong ngadto sa mga lumulupyo sa Ninibe. Siya mingingon, ako o ang akong mga opisyal nagdili nagdili sa tanang tao o ang mga mananap sa pagkaon o pag-inom. Natanawa ra ko na. Nagpadala siya mensahe isip hari sa Ninibe o sa tanan nga mga opisyal sa maong nga lugar. Nagidid-an gikinahanglan ingon diri, kinahanglan ang tanang tao o mga mananap magpistig sako, ang tanan kinahanglan kinasing-kasing nga magampo sa Dios o mamiya sa daotang pagkinabuhi. Hello, mamiya sa pagkadaotang pagkinabuhi. Kristohanon ka, murag yapon ang imong kinabuhi, daotan ng yapon. May pay mga katawhan sa Ninibe. O angkon ka Kristohanon, imong kinabuhi dili Kristohanon, ayaw na lamang. Hinumdumi nga sa lugar sa Ninibe nakita sa Dios ang ilang sinsirong pagkinulsol na miya, winwitok na miya, mingtalikod o wala na baliki. Apan kung imo nang balik-balikan maigsoon wa agyud ka moranas gihapon. Giuwat ra imong kinabuhi. Giuwat ra imong pagpangalagan, kausik-usik na lamang kasi imong panahon. Hello, kay ang kaluwasan maigsoon ang nagiandam sa Ginoo dili ra bagyo ni kabayrag sa lapi. Ang kaluwasan nga giandam sa Ginoo dili ra bagyo ni kabayrag profesyon. Dili ra bagyo ni kabayrag bulawan. Kay wala magkinahanglan ang Dios niya na. Kay ang giandam niya sa gingharian sa langit, bulawan ang daan. Wow! Unsa pa may imuhang kikinahanglan dito? Maglungag pa ba ka? Magdala pa ba ka gasol? Magdala pa ba ka kaldero dito kalahat? Dili na igsoon. Wala magani adlaw o gabi dito. Puro nakahayag. O ang kordero nga mao ang Ginoo, mao na mo hatag o kahayag. Wala na'y adlaw dito way gabi. Unang dis kalibutan may igsoon. Maglalis og ang adlaw ipapahulay nabanas langit, wala. Diri na sa kalibutan aron mo gara mga igsoon nga mulaban silang title og simbahan. Unang nga matingala may igsoon nga moingon nga wala lagi na sila magdalag organisasyon. Dili mang organisasyon akong giwali dire. Minsan mas Ginoo may igsoon pinagi mas pagkamayos Ginoo.
Tanaw ra gud ang hari sa Ninive. Giordiran niya ang tagtibuok Ninive nga pag hinulsol mo pagbiya mo sa inyong pagkadautan kay mahimuot ang Ginoo dili ta silutan. Grabe sa unang ikaw ug ako maigsoon dapat magkinabuhi ta subay sa pulong sa Ginoo. Kaysa diha nga ikaw ug ako magkinabuhi subay sumala sa pulong sa Ginoo. Wow, to God be the glory. Kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan, kausapan sa itong kinabuhi ini karubutan. God bless everyone mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa Side FM 95.3 padayon ta mga kaigsuonan. Ang atong oras hapit na maging maigsuon atong kinisirhan sa pipila ka mga panahon na igsuon aron kita magpadayon sa atong mga greetings, mga request awit makalangit. Kuman kay ang atong mga DJ ano naman sila yung klase maigsuon, amin niya ko yung sa klase na manay klase maigsuon. Ikinahanglan preparado ka. E bisan unsang kahimtang sitwasyon ug dili ka preparado, makabisi-bisikod ka. Kung doon na kay project mo, usa ka mo gawa, unya nagdayon ang mupas na. Uman yun ka, igsoon. Mga estudyante, we always prepared. Dapat ikaw o ako na kay obligasyon, trabaho ako hata, tumana sa kanasingkasin, kaya Ginoong himot nimo. Pag-ampo sa tama igsoon, ato kinisirihan diya sa mga pag-ampo o niya upanayon ta mo continue ta sa pipila ka mga panahon alang sa mga request awit makalangit. Labi gamhanan og may gugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios among kining gitakupan, among kining gisirhan kining imong mga pulong mga mensahe niniwatag naa karon. Apan ang imong mga pulong mga mensahe magpabilin hangtod sa walay katapusan. Salamat o Dios sa imong pakiguban kanamo sa tanan karon na minaw sa FM radio. Isa pa man sa social media o Dios sa Facebook Live kakanunay nagasunod nining mao nga programa. Ikaw o Dios magapanalangin sa matag usa. Doon na sila mga tingo ang dagko, mga pangandoy sa kinabuhi. Ikaw o Dios magapanalangin kanila. Imong nasayran o imong nahibalan kung unsa man ang ilang mga pangandoy niini. Salamat o Dios sa among pagpangandam ilabi na o Dios sa among bulaton karong Miyerkules nga dinhi ka magapamuhat sa mga kaigsuonan. Nasayod ako o Dios nga pinaagi sa mga pagtinambayayungay sa panaghiusa mahimong magaan ang among nga trabaho alang sa pagpangandam sa pirmiro nga celebration nini mga dapit. Nasayod ako o Dios nga ikaw nag-andam niini o mga financial alang sa mga pagpangandam usab sa dakong bulaton nini mga dapit. Lord, I declare blessing sa matag usa ang kaligon kadasig proteksyon pagbantay imong ipasin natin sa matag usa kanamo. Dungog himaya nga nalagid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Ako rin nga sundan o mga songs mga sa igsoon o niya mabalik lang ko dayon alam sa mga greetings o mga pagtubay.
basta man kaigsunan, balik na sa itong programa. Inom lagi po kami ng tubig mga kaigsunan. Alang sa itong paglan. Kaya kita mga kaigsunan alang sa mga request awit pagkalangit o mga greetings mga kaigsunan. Kung doon na mo ipag-greet mga kaigsunan, tayo ka na itong tanan ining dapit o tagna sa kabuntagon. Ang atong oras mga kaigsunan alas 5:53 sa kabuntagon ang pagkaroon na Lunes. Sa 29 sa Abril. Nakulan sa Abril mga kaigsunan o sa tuig 2024. Okay, sa Merkulis mga kaigsunan, holiday. Basta pula ang kalendar mga kaigsunan, that is holiday. Labor Day mga kaigsunan, adlaw sa mga trabante. Mga kaigsunan ng Ginoo. At kita sa itong programa. May buntag sa tanong kaigsunan diya sa dapit sa Kagbuhi mga kaigsunan. Ilabi na mga kaigsunan sa mga duwig pamili. O sa tanan nga mga Dalmasyo pamili mga kaigsunan nga naglanog-lanog ang FM radio diya sa mga kaigsunan labi na sa mga masida. May buntag kaniyong tanan diya sa dapit sa Kagbuhi o sa tanan nga mga puting family mga kaigsunan o sa tanan nga mga Sibumi o sa tanan nga mga Baldado family o sa tanan nga mga Rosa family mga kaigsunan o sa tanan nga mga Mendozola family ng Beatriz Mendozola o sa tanan nga mga Buagas family sa pamilya ni ng Gregoria Buagas. May buntag mga pabukaw. May pagpangapi mga kaigsunan, humana ba pangapi? Tingali mga kaigsunan, mas labaw, mas pangapi ang pulong sa Ginoo. Ikaw ako, itanunay Diyosesa sa Misas Ginoo, aron ikaw mahimong pabato. Salamat sa Ginoo kaigsunan sa tanan nga mga Ilhik family, Brother Mario Ilhik mga kaigsunan, Sister Roslyn, Ilhik sa ilang mga kasikis nga mga panimalay diya, mga Duhig family, mga Masida family, mga Bunting family mga kaigsunan. O sa uban pang mga pamilya diya sa Dapit sa Dapit, Dapit diya sa unahan mga kaigsunan diya sa Dapit sa Kamuan, o diya sa Mainit Bangapi. Sa tanan mga kaigsunan sa mga Tilag family, sa mga Nagunog family, sa mga Kapayay family, o sa uban pang mga tatawan diya sa Dapit sa Dangkoy nga kanunay nagasunod din ang atong programa. May buntag sa tanan nga mga Bunting family, sa pamilya ni Mas Josephine Punting, o sa tanan sa pamilya ni Brother Atong Punting, Sister Lina Punting mga kaigsunan, o ni Karing Ponso Punting. Salamat sa Ginoo sa tanan nga diha sa Dapit sa Kagbuhi, ilabi na sa Dapit sa Ilihan. May buntag kaniyong tanan diha sa Dapit sa Ilihan, ilabi na sa pamilya ni Brother Lonnie Cabana. May buntag kanimo diha Brother Lonnie. Salamat sa Ginoo, labi na sa tanan nga Dapit sa Pastor sa Bodega sa Tatrimbolo. May buntag kaniyong tanan sa tanan nga mga Hilog family, mga Bording family, mga Rubano family, Sonika Romano, o sa tanan nga mga Asiro family, mga Ardinia family, mga Palomar family, mga kaigsunan diya sa Dapit sa Tatrimbolo. Pwede ba natin Salamat sa Ginoo sa inyong mga pinaw. Come on people! Put your hands together in the air, wave your hands and get it up! Padahal kita mga kaigsunan sa tanan nga mga Kadukoy family, igsoon, maibuntag kaninyong tanan diha. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3, sa tanan nga mga nagasunod ini nga itong programa, si Brother Ronald Cabanag na nag-watch karon sa Facebook Live, taga-narsiri sa Misa Mexon sa Ronoy. Diya sa Kagwala tingali ni mga kaigsunan, ang ilang area, Brother Ronald Cabanag Reveal, sa tanan nga mga Reveal family mga kaigsunan. Doon kay diya sa Lunoy, sila nung Pedro, wala na tingali si nung Pedro Maiksoon. Doon kay naanaman ko sa Panginoon kaniya doon, nag-eskwela pa po diya sa Lunoy.
Una nga doon na tayo nga mga kailan, even ang mga refill family ato ng mga kalasmit na ni Ato. Salamat sa Ginoo, parang kita magkaigsunan diri sa pagtumbayan diri sa Katerimbulo, sa Nasog, sa tanan nga mga Tihana family, mga Santa Ana family. Maayong buntag kanyong tanan ya, labi na sa tanan nga mga Villa Gantol family. Maayong buntag kaninyong tanan ya, sa dapit sa Pasto sa Bodega sa Katerimbulo mga kaigsunan. Ilabi na sa mga umuyon, family mga igsoon, magdiri sa Kantalaki mga igsoon, sa mga Rubiti family. Sister Lita Rubiti, maimbuntag ka mo Sister Lita, uban sa tibok ni mo nga pamilya. Dapit sa barangay mga kaigsunan, although mga kaigsunan doon ay minsay si Brother Ronald Cabanag Reveal. Good morning Pastor, request kong song. Lord, here I am. Ako ni nga itli mga igsoon, Lord, here I am. Although mga kaigsunan, ako rin nang itry o dili pa ko i-vlog sa Facebook Live. Kay makabayulit man ta mga igsoon sa maong ilhang apanesiya. Pero ako rin nang itry mga igsoon, ako ni hatagan ng panahon. Although nahuman naman ang atong mensahe, okay lang mga kaigsunan. Tungod kay dini sa Facebook Live, sulod sa usa ka bulan, i-resume man ni sa Facebook ang atong nga programa. O nga kada bulan, mawala ni mga igsoon. Lahi na sab. Salamat sa Ginoo doon ay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi. Kumusta pa mo diha Ma'am Norberta? Diha sa Bulod, Binoy Negros Oriental, labi na sa mga Yo family o sa tanan ng mga Tratsi family. Doon ay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi. Good morning Pastor. Late ko kay wala Lord. Ako sick, request lang ko og song kay saya-saya, sayaw o dahunog. Salamat Pastor o God bless. Shout out lang pamilya. Yo family sa Isabela o sa Gihonan ingon man. Kuning pasahon pagpadayon igsoon. Ingon man sa Gihonan o sa Alcantara, Cebu. O salamat sa Ginoo sa tanan nga mga taga Alcantara. O sa Alcantara maigsoon sa Cebu. Diya sa Gihonan, sa Isabela, sa mga Yo family o mga Tratsi family. Ako rin i-try igsoon, Brother Ronald, ang imuhang request na awit makalangit na pag-play Lord, here I am. Ako rin i-try igsoon. Request, Brother Ronald, Lord, here I am. O ako pong isunod ang request ni Ma'am Norberta Yutratsi. Kay saya-saya, sayaw o dahonog. Kay saya-saya. Ako rin ipasunod Ma'am Norberta Yutratsi. Kay saya-saya. Ang sunod ni mga kaigsunan is dahonog. Kay saya-saya. Salamat sa Ginoo maigsoon sa inyong pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. O ang ikaduha, sayaw o dahonog. Ako rin siyang isulat maigsoon aron dili ko malimot o makiusara man ang akong monitor. O doon ay mga request awit makalangit ako rin yun siyang isulat na lang usa-usa mga kaigsunan. Kaya wala makoy-lain na cellphone nga magamit. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw. Nagasunod sa atong nga programa, Ma'am Marie Grace Pinili. Ano sa mensahe? Mga kaigsunan, si Ma'am Pinili, Marie Grace. Good morning Pastor, good morning sa tanan nga mga
Binili family. Mao ni imong request, Brother Ronald. Reveal. Here I am. Una nga sa diha nga Udo tas Ginoo dapat kinasing-kasing Ikson. Here I am, God. I want to serve sa imong pagkamayo kanimo. Una ang giulat Ikson. Dili kay Udo tas Ginoo. Una ang atong kinabuhi sa dili sa mabago. Inumdumi mga Ikson sa kahimtang sa Ninibe. Wa gyud kidayon sa Dios ang pagsilot niini. Apan hinumdumi usab ang kahimtang sitwasyon sa Sodoma. O ni kalibutan na nagpaila o naghanag yun kaayo nga makalukas sa tao nga makapahagit sa pagkamayos Ginoo. Ayaw hulata, ayaw hagita ang Ginoo. Kung ikaw makapasakit man sa muisip ka tao, apan ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo nga mahimo ni nga mapasipadan. Eh wag tay mahimo Ikson. Salamat sa Ginoo. O kapag imli mga kaigsuunan ang request ni Manorbeta Yutrati kay saya-saya. Simba ka mo hanggang sa Domingo, apan sa Lunes hangtod sa Sabado. Yung sa busy din o busy dito, nakalimot na sa Ginoo. Nga naman, nga naman, nga. Salamat sa Ginoo. Ano imong request? Manorbeta Yutrati kay saya-saya. Salamat. Hinahangat kay saya-saya ta. Isa wa pa nakapamainit mga Ikson. Ang importante nakapamainit ang tasmisas Ginoo. Ato na mo kapag share ang pagpaakit sa misas Ginoo kaysa pagkaon para sa itong physical na bahin. Pero ikinahalan sa nimo. Kaya po, di mo ang mga kaisunan ka, mo ang rason, kabi kay wak ay malungag, magpuasa na laman ka, kay wak ay malungag, magkita ka sa mga akin. Ano na kayo malungag? Amen ba? Ang anak yan, sige nyo, dili kahit na bumautan, ay grabe ni ka kukihan. Grabe ni ka seryoso diyan sa trabaho sa tanan, trabaho sa Ginoo, pinugdan, dili yung kagutan, nagot man ang mga alagan sa Ginoo. May butang, kung kita mag-aeksunan diyan sa proper barangay. Diyan sa barangay sa Turinyo na may Titinigro sa Oriental, sa tanang ka mga Awano family, sa tanang ka mga Adjal family. O sa tanang mga Nasiris family, mag-aeksunan sa mga Pagurada family, o sa tanang ka mga Generosa family, o sa tanang ka mga Extender family, mag-aeksunan sa tanang ka mga family. O sa tanang ka mga Suenio family, mag-aeksunan sa tanang ka mga Vergara family mga Ikson. Sa tanan nga mga tipok po family, sa tanan nga mga Ilaw family, sa tanan nga mga Kada family, sa tanan nga mga Dandan family mga Ikson. Sa tanan nga mga Oro family, mga Gabunada family, o sa mga Extended family, o sa tanan nga mga Balasabas family Ikson. Mga Candelario family, mga Bandado family, mga Silva family, o sa tanan nga mga Ampil family, o sa tanan nga mga Baldosa family, mga Ikson, mga Casilis family. May butang sa tanan diyan sa barangay, traffic barangay sa Tuninyo Tanhay, City Negros. Sa tanan mga kaisunan, diyan sa Dapit, sa Naga, sa tanan nga mga Barsagpo family, o sa tanan nga mga Baldosa family mga Ikson. Ilabi ng Dapit diyan sa Kandahuyon. May butag sa tanan nga mga pamilya mo Ikson na kanon na yung sabihin nagasunod sa itong programa. Sipa o plano kaayo diyan sa Kandahuyon. Wow! Ato mga Iksonan diyan sa pamilya ni Brother Kinley.
ang iyang angga maigsoon na si Brother Nonoy Pabiliar. O sa uban pa ng katawan niya sa Nonoy, o diya sa Kandahuyon, diya sa dapit sa area mga kaigsunan nga paabot kayo sa power of frequency dini sa CNFM. Although mga kaigsunan, time will come, tingali by next year, at orang hinahinayan o pagkakusog o pagka-dugang pag-yung power of frequency, hindi rasam na ito ni dali-dali o kaigsunan kaya nag-agat na sa kitawag o budget ba mga kaigsunan. Ano ko di-focusan karon ang pagpangandap sa permiro nga Thanksgiving o permiro nga celebration sa CNFM ninyo mga dapit. Hinungdan na kinahanglan mabuta o financial mo na hinungdan ato ko nahon sa celebration o sa pa nato tapuskan pa ini nga power o pagpanindot pa ang mga kaigsunan. Ang importante, hindi na ito magdali, hindi na ito papresyoron, hindi na mangayo, mangita o laing problema. Hindi mo man mga igsoon, hindi magong tao mga igsoon nga nung daghang problema, kay magkarakaraman, laihan man na halang mga igsoon. Unahin kita mag-igsoon sa tanang nga taga-alangilan, sa tanang nga mga Silva family, sa tanang nga mga Patok family, sa tanang nga mga Torno family, o sa tanang nga mga Ramirez family diya sa dapit sa alangilan. Ilabi na mga kaigsunan sa dapit sa nasulahan sa mga Yagoso family mga igsoon. May buka sa pamilya ni Brother Robert Yagoso o sa pamilya o sa ni Sister Roslyn Yagoso. O kiri sa dapit sa Lamos mga igsoon, muna imong ikaduha nga request Ma'am Norberta Yudrasi. Sayang at kinahanglan sa iyo mga kaigsunan mo na ato sa simbahan. Ini mga katauhan, paglisod o lokso oy. At dipindi mangkot sa organisasyon. Inamang ko simbahan na igsoon na walay dasik awit, walay panagslukso, walay panagdayig, mga sulim sokba. Pero panagtanang mga igsoon, para yun na himayas Ginoo. Wala sabta mga kaigsunan na wala kung walay drop, hindi na maluwas. Dili ta pwede anak igsoon. Kanang tanan, ikahimot anas Ginoo. Lamang kung ang imong pagsimba, pinasing-kasing na makapahimot sa Ginoo. Lamang ang imuhang pagpamaagi dyan sa simbahan, haong sa Biblia. Kaya biblical magsabna. Naningon niya sa Salmo 150, versikulo 1 hanggang sa 6. Nga mugamit og mga kinulasan, mga piyang-piyang, mga tambor, unsa pa, mga trompeta para sa himayas Ginoo. Dapat ato sa nangbuhat. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-alangilan, sa tanan taga-Lamuas. Ipahit man sa akong anak. Labi na mga kaigsunan dapit diha sa Lamuas, sa mga Yagoso family, sa mga Garnica family mga igsoon. Maayong buntag kaming tanan diha. Pero mga igsoon kulang ni niya ang lista diri. Ako pagpulong ko ako sa lista. Kaya wala niya malista ang mga igsoon, mga magulang igsoon. Ingon din mga kaigsunan sa kinabuhi ni Sister Vivian Yagoso Garnica. Diya sa lakas at lanog-lanog mga igsoon. Iyang mga binahal sa kinabuhi ni Brother Bibing Garnica, sa ni Diviro Litlit, Gador Milit, o ni Dico, o sa iyang mga magulang na si Brother si Bin Garnica, o si Lito Garnica, o si Leo Garnica, o sa iyang igsoon nga tuwan ng eskwela sa nasyonal sa hunog mga igsoon na si Inday Lesbian Yagoso Garnica. Salamat sa Ginoo. Ato lagi ni kanunay na degree. Kaya nagpadala man sila mensahe na dili sa nato ni anayan nga kalimtan. Nagdalay ko ng Ginoo sa inyong mga kinabuhi na magpadala mo mga mensahe dili. Amo na gining record. Amo na gining ilista. Kung kay kanunay man na minaw o nagasunog usab, ibit kani sa wala ka minaw. Makandungog magani mga isyon nga mingon nga ala sige bi-mention ang imong ngalan diya sa FM radio. Muna nga ang makadungog maupoy manugi di atong di-great na to mga igsoon. Kadunay nga walay FM radio ba? Mao na mga igsoonan. Nasalamat sa Ginoo padayon ta mga igsoonan. Ilabi na sa iya nga gitawag San Juan. O
Although maka-igsoon pinungan ni kang someone that is special person sa imong kinabuhi. Siya ba'y doon na ba'y mga talagsao ito na siya gitawag someone na si Brother Jipa. Although maka-igsoonan kung ikaw mong dalaga o balitawo ka, dili pa yun na siya matawag og someone totally. Eh dili pa man mo kasado. Amen ba? Ikaw dalaga o balitawo, dili pa na nimo madeklara nga siya mo'y someone. Na wala pa man mong ikasal. Matawag lamang na siya og someone, e wala naman na makailog ni bisag kinsa kung kasado ka na. Amen ba? Ang someone maigsoon, imo na ng bana, imo na ng asawa, at doon na mo'y kasabutan, doon na mo'y di panumpaan, diya sa altar sa kaminimon. Pero sa pagpamatuod na kamong dalaga o bulitawo, alam mo to ang imong uyab, ang kasagaran magod nga papasalig sa babae lalaki, muingon yun na. Bisag mo mamakak pa mo, muingon yun na ang tawo, labi ng dalaga o litawo, muingon yun na, Day, Dudong, ikaw lagi ako ang higugmaon o wa nagilain pa. Pero diya sa social media, na nag-away mga igsoon, kay doon na dailain na uyab, natanawaran na. Yan mo na isa mo. Hello. Salamat sa Ginoo. Amo na ikatuloy ni mong request, Ma'am Normeta Yotrace, dahono. Ya akong i-play mga igsoon, ang request awit makalangit nga ikaw. Amo na tinuod na someone na magpaabot ka sa insaktong panahon. Alam mga dalaga, mga ulitaw, mga estudyante, hinumdumi mga estudyante, ako lang yun ng gihanyo ninyo. Inigsoon, minagulang, ginikanan, paghanyo, pag-ginunanay, intal mo, pag-eskwela. Hinumdumi nga inyong pag-eskwela, dili si mama, si papa, mo'y mabunahan, kamurang yung itaw. Apan kung masidyat ganin mo, mga babae, mag-eskwela kuluhiyo, mauli kay nanabdos, mauli kay nakapanabdos, lalaki, goodbye Philippines, nagin mo kahungan sa inyong kurso. Bago na yung plano, kinsay mag-antos, kamo. Hasta magaginika na nag-antos, kaya lang alam, ipakasal man lamang. Ako may isumula ko ng hilabot sa inyong kinabuhi, kung dili nagpaabot ko, mag-iyakan mo. Ako ng obligasyon pagpahinumdum sa mga tao. Dako man o grangko o wala may rankos, di ko kalaibutan, isip na alagad si Kino. That is my obligation. Dili pwede mga kaigsonan ang among trabaho, dili inlay sa trabaho. Ang among obligasyon pagpahinumdum sa tibok kalibutan, base sa balang kasulatan. Kadako magagrangko sa paggobyerno, kadako magagrangko sa militar, dapat base sa balang kasulatan, mahadlok kita sa Ginoo. Maura na importante. Padayon kita mga kaigsunan, ako ning i-play mga kaigsunan karon ang iyaha na request ni Sister Vivian Yagoso Garnega. Padayon kita mga kaigsunan niya sa lamang sa tanan nga mga Erosero family o sa tanan nga mga Team family. Unang dini sa social media may igsoon, mag-post ganit mo one word. Mabalaan bidawin ng inyong sikreto. Mabalaan dahil ng inyong laris. May nga naman, public na. Mao nga, kung ano sa'yo mga problema sa pamilya, kung sa may baho, ayaw ninyong i-post na post na yun sa media. Arong dining apektahan usap ang uban. Kung pasitol pa na sa inyong kaugalingon, isitol na. Dahil sa social media may pagkadaghan na rapat ayaw mga maritisan. Masal mo trabagyapon, labi na kiliman yung dokon sa Ginoo. Imbis ang inyong problema, dili kayo bukat ba? Mabukatan mo sa mo. E doon ay mag-post diha mga igsoon. Kung ibulag ang kuya, huwag na yun nga. Maipay magpakamatay ko, oy, wak na'y kaposlanan ng akong nawong. Wak na'y kaposlanan, kaya wak ko'y maibog na ko kung sa padiha.
O na doon na pwede ingon nga, wala kapuslan na niya kung kinabuhi, maghikog na lamang ko, moingon sa pag-ming response. Ay paghikog, oy, ayaw diha pagpananghin sa Facebook. Paghikog diha, repeting pagkakuba. Way angay. Mao ni mensahe sa awit nga naguluhan, ikaw. Wow. Mikinahanglan mo igsoon. Magpaabot na ko kasi sa itong panahon. Mga dalagag ginitawa. Paabot sa Ila na ko ta makalang-alang. higayon. Mao nga ang ato nga university president kani ato former president nga ang iyang kagikan ba mismo ako nakabalong ako ko sa iyang kagikan. Iyang papa, iyang mama, wa sa papa, wa sa mama, kay broken family. Ang nagpatutoy ng panidi niya, iyang apan nahimo siyang presidente sa tibok Universidad sa Negros Oriental ang pinakailang karong lado. Matod pa niya every graduation, ingno niya ang mga estudyante. Laroa si Dodong, si Inday, tapos sa tanan si Dodong, mga babae, kung maninguha ninyo, ingna si Dodong, kung maingon gani, day, nahigugma ko nimo. Ingna po si Dodong, dong, ang ugma. Ingna lang anak. Kaya kung ang lalaki makuros-uros ang debate, kung ang babae sang nag-uros-uros, utrosam, kay gwapo o gwapa lagi, kay bata pa. Nindot pag lawas, nindot pag nawuwa, may kunot. Kuskan pag yarakada. Asa naman ang ugma. Pinaagi sa imong ugma. Baliha ang ugma. O huna-huna kung doon na kay ugma, doon na kay ugma. Hinumdumi ang mensahe sa awit, paabota ang eksaktong panahon dudong inay. Ang tinuod, dili na ko na iadto sa uban. Nag-eskwela ko kuluhiyo, wa ko may sunod kong relasyon, bahalag inong kong bayot. Akong gifokusan ang akong atensyon diya sa pag-eskwela. Ihatagan ako insaktong pagtagad kay working student ko. Tanan nga natad sa pag-ipiso basta makatabang sa akong pag-eskwela, gibuhat na ko ni aron lamang makalapos sa tinguha o damgo sa kinabuhi. Ikaw estudyante, bilis mo kayo karon. Ang inyong papa, ang inyong mama nagsupply ning palit og cellphone, ning palit og motor, tanan inyong gusto gibuhat sa inyong mga ginikanan apan ipalos ninyo buhati usab sila kadaugan kalampusan. Kaming mga ginikanan wala mi laing gipangayo kanang inyong maayong performance sa inyong eskwelahan. Kay diha namo mabalan nga kamo nagpatinud-anon o nagsineryoso sa inyong pag-eskwela. Mauna ang mga ginikanan ang mga magtutulog every semester, every gradings, every end sa exam. Muhatag na sila grado ngadto silang mga ginikanan aron sa pagpailang nga ilang mga anak doon na ba'y insaktong performance. Saludo ko sa mga magtutulog. As matutudlo usap. Nga inyong ipakita ang mga grado sa mga estudyante ngadto silang mga ginikanan. God bless everyone, mga teachers. Nasayod ko ang kahimtang sa mga magtutudlo. Kay maunay akong kahimtang until now, Ikson. Dili lamang ta magtutudlo sa mensahe Ginoo, kundi magtutudlo usab ta sa kitawag nga pinaka-iladog universo dinhi sa Negros Oriental. Mao nga nasinati nako ang kapait kung unsa ang kahimtang na magtutudlo sa tunghaan. Nasinati nako ang kahimtang sa magtutudlo sa pagtudlo sa balaang kasulatan. Ikaw o ako igsuon ang amo nga pagpaambit dinhi sa FM Radio, dili makadaot sa mga kabataan kundi makahatag giya unsay angay ang buhaton nga ikaw o ako magkinabuhi ka dunay insaktong direction.
usiki ang panahon. Kaya kung usikan ganit nito, magmahay kita. Padayon kita mag-eksunan sa tanan nga tagalabas, sa tanan nga mga akabang family, sa tanan nga mga Istolonio family, mga Amaro family, mga Silva family, maibot ang kanyang tanan. Ilabi na dapit sa Takalan sa mga Kajinti family, sa tanan nga mga Abraham ang family, Pastor Abraham may soon ya sa Takalan, sa Bahan City, Negros Oriental. Sa tanan nga mga Salvador, family mga kaisunan, maayong butang ang inyong tanan. Ilabi na mga kaisunan sa tanan nga mga Aripil family o mga Olpos family diya sa Nursery, sa pamilya ni Nung Paterno, o sa tanan nga mga Amarante family, mga Bilano, mga Amparando family, mga Ikson, o sa tanan nga mga katauhan diya sa dapit sa Nursery, mga Pinanga. Ilabi na dapit diri sa diri na tamang kaigsunan, dapit diri sa Kamanda, maing buntag sa tanan nga mga Kadosali family, mga Ikson. Wala yung kining-abong listahan diri, kinahinay na ni o kalata mga Ikson, olo mga Iksonan, dili ra ni mahumot, dili lang yun ni makising-kising. Sa mga Kadosali family, sa pamilya ni Brother Nestor Kadosali, maing buntag ganin mo diya Brother Nestor, o sa imo ang anak manimo ni si Brother Florante Kadosali, matod pa sa akong amigo, muha nining anak si ay. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Kadosali family, o sa tanan nga mga Amancio family, mga Garigo family diya sa dapit sa Kamandag, sa mga Romano family, sa Victoria, o sa mga Dahil family, labi na sa mga Chavez family, sa kinabuhi ni Brother Ramon Chavez Maison, na kanunay naglanog-lanog ang FM radio, one time Maison, naming agi ko silang area dapit, makadungog ko Maison, makabalo lang ko kung muagi ko nga nagpatukar mo sa FM radio. Unang aming aksyon yung ko o hunong, may lado lamang ko ang mga awit makalangit ikan din sa FM radio. Salamat sa Ginoo, akong imbitar ang tanan siya sa celebration karong Mayo 16 mag-abot-abot at diri tanan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Rami Talon, from Siquijor, kumusta mo diya Brother Rami? Sa tanang mga kahigalaan diya, mga kaubanan o mga higalag, mga kailang Maison, labi na sa mga katawhan, sa imong mga kauban diya, sa pamilya usap ni Brother Salde, Tano, Sister Maria, ni Dong Algie, nakabalik pa si Dong Algie diya, mga kaisunan mo, si Brother Rilji, si Brother Martin, Erwin, Dong Johnny Oyanggurin, Sister Miriam, sa ito safety officer department diya na si Sir Rewinder Lasso, matod pa mga kaigsunan ni Brother John, mga kaigsunan, upat na pito na balapag ang phase 1 o ang phase 2 hapit na sa I'm welcome kaigsunan, makabisita ko sa area sa Siquijor, pero dili lang ko mo saan ko kanos na mabot na gyapon ta maigsunan, although mga kaigsunan dili na mata masalaan kay gamay ra man kay ang Siquijor. Salamat sa Ginoo, doon na sa i-request mga kaigsunan, maibuntag doon na sa mga mensahe si Brother Rami Talon, maibuntag Pastor diri sa Siquijor, from Siquijor. Salamat sa Ginoo. Wala nga sa pipila ka mga bulan, 9 months mga kaigsunan isip safety officer of the NTP sa maong area. Ako pasalamatan ang Ginoo niya itong panahon na sa mga pagtrabaho, inaanak lang kita mga kaigsunan bisan asa tayo na ipagmutang sa Ginoo, atong pasalamatan ang Ginoo niya. Ako na ikinunan na yung kaigsunan nga makapasalamat na sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Palayan kita mga kaigsunan, asa nang tatakuto kaigsunan diri sa Kamandag mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Ramon, na ako nadunggan mga kaigsunan, kalanog-lanog ang FM radio, mga awit pagkalangit mga kaigsunan, one time ko nakaagigod sa ilang na area ng FW. Sa tanang karon nga naminaw sa Sign FM, sa Sign FM 95.3, maimbutag ganit tanan. Sa pamilya ni Brother ni Junior Silva Maison, sa pamilya ni Bini Silva, diya sa lapit sa Kamandag, maimbutag ganit tanan.
Labi na dapit diha sa Tuipan o dapit diha sa Pilipigan sa Tuipan na igsoon sa pamilya sa mga Asiro family mga igsoon maimbunta kanimo diha ang Diana sa tanan nga mga Estravila family sa tanan nga mga Amarante family may igsoon ng Nuning Amarante mga Babor family ng Tilano ng Ligia ng Nita Romano Pastora Evelyn Romano Jimena o ni Exo Ricky Exo Anet, maipunta ganin mo dyan, Exo Anet, Exo Ricky, pamilya usap ni Sister Jolita Romano. Kung sa tanan nga nagasunod nining atong nga programa na minaw sa FM Radio, pwede lang yun kung magkapadala mga mensahe. Aron atong i-greet dere. Ilabi na siya sa dapit sa Pilipigan sa mga Kabanag family maikson akong unahon ang mga Kabanag family sa pamilya ni Sister Evelyn Inarciso Narsing Kabanag tanong na yun naminaw sa FM Radio. Ilabi na sa kinabuhi usap ni Sister Christy Brother Ginibin Romiral doon na po ni sa ikatunglanan dahil mga eksoon nga si Brother Ginibin Romiral sa kitawag sa Cooperativa ya sa mao nga dapit ang kita mga eksoon na matay katunglanan although mga eksoon wala na po kabalik eh di pa ginato maapas ang ato na trabaho eh kini katong lawas may eksoon hindi pa nato mabahin sa una nga sa akong schedule ang akong priority ang mga buluhaton Diyos Ginoo tungkol kay minglabay nga mga bulan daghan kay tayong mga lakaw diya sa Giunga, diya sa Katsumandi, sa Talabeta, sa Cebu City o niya, mag-inatang biyatang mawala ka diri iksoon mao gani ang atong General Station Manager ang isa rin yun ang makadungog ta diri eh magsige mo na siyang lakaw iksoon dagsan man na siyang transaksyon pagpagama o FM radio pagmintinar kadunay mga daot kay siya magdunay mo anto mauna ka kami mga iksoon nga mga alagad sa Ginoo doon na may mga trabaho mga kanapang obligasyon ibig doon naman tayo obligasyon din sa eskwelahan si presidente sa senior high school o sa junior high school wala na ko'y kulupakita mga kaigsunan pipila ka mga bulat tingali o simana although mga kaigsunan putog sa akong mahimo, putog sa akong makaya ako na siya nga panikamutan pero dili nang ikumusaan kaya wapay kumusaan may ikson akong obligahaw na ako na putog lang sa akong maagmasan kaya ako yung hatag ako priority ining atong katungdanan din sa FM radio o ang hagatas Ginoo mao kita pero kung doon na mo kayo pinaka-prioritize mga kaisunan mao na yung pinaka-importante paano ang karong anawa doon na natutukoy lakaw mga kaisunan ay kung sa atong kauban sa akong asawa na OFW ato to tabangan isuon na dili sa maayo mga kaisunan na wala itaw yung sakong pagkaon sa laing naso inanak mga isuon dapat mangita pagpamahagi nga makatabang patas akong isikataw itaw isuon gawa sa akong wife akong ipasalamatan ang Ginoo na anytime sige yung gatawag na nung inana isuon tupag nas mga pag-ampos Ginoo dili na tupag sa tawo kung dili tupag nas mga pag-ampo sa mga pag-ampo sa tawo natos Ginoo Ginoo dili kay ikaw ug ako gikinahanglan mo ako ug kas Ginoo aron ka tupag os Ginoo kay hingpit siya nga motubag ni atong mga hingpit maunay imong ibutang sa atong una-una kay kung dili gani ka hingpit sa atubang nga si Ginoo dili sa hingpit nga motabang nimo amen ba panawin kita sa great mga kaigsunan sa tanan ng mga Kabanag family pamilya ni Brother Rodi Kabanag Sister Evelyn Sister nalimot pa kong eksoon sa asawa ni Brother Rodi Kabanag mga eksoon mga ilang yung dispensa kay kini si Sister Evelyn mauma ni asawa ni Brother Narsing una nga doon ay mga panahon mga eksoon na sa taas nga mga panahon although mo kayo sunod maayong buta ganyan tanang sa mga Kabanag family diya sa Pilipinas 11 na sa tanang kaigsunan diya edit by Pastora April may account turan sa mga turan family o sa mga account family diya sa Pilipinas Pastora April account turan o ni Dugan Turan may son sa mga turan family nung Kitoy maayong buta ganyan mo diya nung Kitoy turan
o sa tanan nga mga Panerio family, Sister Nining Panerio, Brother Bibing Panerio, Sister Aileen, o sa inyong duha ka mga anak, Brother Junjun Panerio, Sister Jinky, o sa inyong anak, o ni Sister Maymay Moran. Panginoon, ang mga Panginoon. Muna nga kahapong adlaw, Domingo dito ta naghatod og mga mensahe sa Ginoo, dili mensahe sa tao, mensahe gikan sa pulong sa Ginoo. Kung mao man importante nato menson nga alagad sa Dios. Ang imong imensahe ang pagkamaayos Ginoo, dili ang pagmarites. Amen ba? Dili man na ikalipas Ginoo. Dapat ang imong imensahe ang pagkamaayos Ginoo. Muna nga kapong adlaw gikan sa Pilipigan, nindrik tasab ta sa kantoy, tungod kay every Sunday doon na matay luwaton sa kantoy. Na-enjoy lang ko ang kinabuhi, doon na matay mga sakit nga mga babaki sa palibot. Ayaw na idibdib, huwag kang idibdib. Huwag mong isipin. Ang isipin mo sa bawat araw ko, sa buong buhay mo, ang pagkakayos Ginoo. Paibunta ka ninyong tanan diha sa dapit sa Pilipigan sa pamilya ni Brother Christopher Babor o sa inyong mga pamilya. Labi na sa iyang mga pagpanarbaho sa Cebu City para sa panginahanglan sa iyang pamilya ng Ginoo mag-uban kanunay. Labi na sa iyang panimalay nga nabili sa ilang panimalay. Iyang pamilya nga nabili sa ilang panimalay. Sa pamilya ni Sister Diday, bisitasyon sa kanan nga mga bisitasyon family o sa mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero. Sister Lorna dahil sa mga dahil family. O sa uban pa magkatawhan niya nga nagplano sa pag-fellowship. Diya sa dapit sa Pilipigan, open o application ang simbahan. Ulo makaisunan diya sa pagsulod sa balay kalampuanan. Atong yung isipon na sa itong pagsimba ang presensya sa Ginoo atong ma-fail. Una nga nining ato iga, ato na siya pahinay-hinay pagkumplito sa mga instrument noong kay sirado naman ang simbahan. Doon na may padlock, may show ang mga gidalaan na kong padlock kahapon ng kanina aron doon ay privacy ba ang simbahan. Una nga ito silang i-challenge magpagamit sa pulaton sa Ginoo. Kung kaya doon ay mga instrument na itong ibutang diha by this year. Sa dili pa mo abot ang Thanksgiving usap, makumplita usap ang mga gamit ng simbahan. Una nga itong i-develop din sa Balok Exopan. Nagsaling abot naman ang Thanksgiving o ang celebration. Anak ng God, tayo welcome mo sa dunay simbahan diya sa country uban ang tabang sa Ginoo. Dili na to i-underestimate ang pagkamayos Ginoo. Lamang ikaw o ako pusugot sa tawag sa Ginoo para maniyan ikalipas. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Pilipigan, labi na sa mga Rubite family, Gaw Impong Rubite, sa pamilya ni Gaw Impong, sa pamilya ni Gaw John Rubite, sa pamilya ni Dogbani Rubite, mga isoan. Sa pamilya ni ay ni Brady Rudy, Sister Diding Kabanat, nakahuna-una na po mga isoan. Sister Diding, unang mga yung dispensa. Tungkol sa kadaghan tayo nga ato pa nga nasa una-una. Unang kanunay na to nga presence of mind lang yan. Uban ang tabang sa Ginoo. Dili ni siya ordinary nga trabaho. Kung dili, mahimo lamang ni nga makaya ni mo kung anaa ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Sabuban family, sa tanan nga mga Sambilan family, nung Dinsyo, Sambilan, kumusta mo diya nung Dinsyo. O sa tanan nga mga Dumahil family, o sa uban pang mga katawan diya sa Pilipinas. Labi na sa Lower Tuyupan, Reaction sa mga Siray family, Pastora Lopring, akong ibitar ang tanan nga mga alagad sa Ginoo, mga kasipahanan. Bisa kung sa pwede nyo ang organization, welcome mo diri sa Pitsa 16. Kung doon na tayo mga kalihukan diri, ililang na kung na-i-mention mo Reaction, basta natay mga kalihukan diri, alang sa itong mga hiyas, ng ipiyal sa Ginoo, sa matakusan na ito, kamakinabon. Doon na may kiridi, atong station manager, si Pastor Gideon Candelario, karong 16 mga Exoan, welcome ang tanan. Labi na sa dapit sa Kabanbanang na Exoan, sa pamilya ni Pastor Kabanang, may punta ka ng tanan diyan sa mga Kabanang family. O sa dapit sa Manialas, Pastor John Arias, may punta ka ni mo diyan, Pastor John, kumusta man? O ba ni Sister sa mga pamilya, o sa tanan ng mga Silva family, kawan ito Silva.
O sa mga Malki family, sa mga Rio family Maison, sa pamilya ni Sister Jubilin Rio. O sa mga Malki family, Gaurodi. O Sister Rita Robiti. Sister Rita Silva. Labi na sa kansagangkal mga kaigsoon sa mga Villagantol family, Brother Arnulfo Villagantol, nga naglanog-lanog ron diha sa dapit sa kansagangkal. O niya sa pamilya o sa ni Pastor Nonoy Arias, akong gibitar sa tanan nga mga alagad sa Ginoo karong 16 nasayod ko mga kaigsunan nga nakadungog mo sa atong invitation. Even wala may invitation dito, basta akong gibitar ang tanan mag-usa ka diri sa 16. Mga alagad sa Ginoo, mga kasimbahan na welcome ang tanan. Salamat sa Ginoo sa pamilya sa ni Sister Cecia Villagantol. Maibot na kanimo Sister Cecia. O sa pamilya sa mga Garingo family. O sa tanang nga mga Muhares family diyan sa Kasagakan. Labi na sa dapit sa Nasindan sa pamilya ni Brother Johnny Lasa. O dapit sa Supusupuan. Sa pamilya sa mga Santiago family, sa mga Torres family, o sa mga Domingo family. Maibot na kaniyong tanan diha. Ilabi na mga kaigsunan dapit sa Nasindan, mga kaigsunan, sa dapit sa Katawan. Although mga kaigsunan, ako lang iningabas sa ako ni Rick. Doon na may listahan ako nga DJ Jane, yamin yung ibahik. Although mga kaigsunan, doon ay mga ngalan diri nga wala yun mag-greet niya mga kaigsunan. O wala niya masunod ang ako nga listahan. Salamat sa Ginoo, ilabi na sa kinabuhi ni Sister Joanne. Diya sa Latawan na kaigsunan, from Joanne, Limbaga Binigay. Kumusta man ka Sister Joanne, Limbaga Binigay. Labi na si mong pagpang-apply. Ang Ginoo lang yun, magpunang kami nyo. Kung akong ipasalamatan ang Ginoo nga sa mga kaigsuonan nga kanunay nga nagasunod sa pulong sa Dios. Ipahimong usab sila sa ilang mga amo nga ano na boy pagtaga nila. Ibig sa wifi connection na igsuon tungkol kayo na yung mga OFW na sige rin yung ka-online tubag sa mga pag-apo sa Diyos. Una ka, ikaw o ako, kung matindahan ka, seryoso ka, higpit ka, atubangan si Ginoo, higpit usap ang Diyos, mukahangay mo. Maurag yun ay imong karolan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Joanne, Limbaga Binigay, greet daw siya sa mga teorika family, sa iyaha nga papa na sinong Crescencio Limbaga o sa iyaha nga buotan nga stepmother nga si Nang Silena. Wow, napinaw karon diya sa dapit sa Latawan kay matud pa ni Sister Joanne kanunay intawning nag-atang sa FM radio kay maminaw sige kanunay sa Shine FM 95.9. Lanog-lanog usipa kay Rondia sa Latawan na Exxon. Sa ilang pangibalay na Exxon nga si Sister Silena o ni Brother Crescencio Limbaga Exxon. O sa tanan nga taga Kabanbanan, labi na sa tanan nga Kabanbanan, greetings from Joanne, Sister Joanne Limbaga Binigay. Salamat sa Ginoo sa inyong mga mensahe. Nagipaabot ko diri sa ato nga buhatan alang atong mapaabot sa atong mga kaigsoon. Sa tanan nga taga Tanghata, sa tanan nga taga Kabugan mga igsoon, ilabi na sa kinabuhi ni Sister Cheng B.S. Julian, asaw ni Kir Bias Lee, pagkalisura sa ni mura manig ininsig mga igsoon. Sa mga Tanaid family mga igsoon, natanunay sila ning naminaw matod pa nila na iyang igsoon ay si Brother Jono Tanaid. Kanunay ko naglanog-lanog diha mga kaigsunan even sa Kabugan o sa Tanghata. O sa tanan nga mga Katubig family, Brother Rodel Katubig, kanunay man sa ning naminaw sa FM radio, maibot na kanimo diha Brother Rodel Katubig uban sa imong mga pamilya. Isa pa man sa mga kasal family, sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, Dong Buboy Kasal, o sa mga Doria family, Dong Ronnie Doria, o sa mga Tanaid family, o sa mga Malgi family, mga Buagas family, mga Villagantol family, pamilya ni Dong Rosros Villagantol Exxon.
O sa tanan nga mga Baldado family, paring Enjoy Baldado. O sa mga Badoy family, Dong Ernesto Badoy. Ni Dong Artinio Badoy. O sa pamilya usab ni Dong Roger. Obira nga igsoon. O pagyuntaon ko kabisita sa atong igsoon ni amigo. Nakauban na to sa buhat kani adto sa Maynila sa pagpanarbaho. Muna ka, doon na tayo mga kailaw, mga kaigsunan nga nanarbaho kani atong ikauban dito sa Cavite City. Kay nakapanarbaho man ka kani adto sa gitawag og construction. Una nga mahimo bitaw ko sa usa ka OFW nga napahiral kay taon. Kaya ayaw itaon o underestimate ang mga construction board. Ayaw ko lang. Muna nga ikaw o ako, exoon, dapat ang atong kinabuhi pa. Wala ko itaw ay masakitan. Ikitang tanan din is kalibutan, exoon. Minahal ka sa Ginoo. Ikaw o ako, walay pinalabi ang Ginoo. Usahi pagod ang tao, ano na siya pinalabay, pero ang Diyos wala siya pinalabi. Ikaw o ako, level na siyang babangan. Ay mo na iyahan. Ikalipay na to, exoon. Marami tayo mga kaigsunan. Tingali mo kaigsunan na ito ng nagredya sa lapit sa kanata. O sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Makay family, sa tanan nga mga Kalibo family, may buntagan yung tanan. Labi na napit diri sa namunbon mga igsoon. Sa tanan nga mga kaikalaan diya sa mga Robiti family, Gauroni Robiti, sa mga Caldo family mga igsoon. O nang nindot ng kasada diya kay nga sa kape. Unang kada Domingo may igsoon, kaya doon naman tayo burakon diya sa Panimalay ni Brother Mario. Every Sunday na yun. Every Sunday mga igsoon. Wala ka nindot na, kasada, hinahinay na yun o trabaho igsoon. Labi na sa pamilya, sa mga Caldo family, paring Johnny, paring Boboy Caldo, paring Isik Caldo, paring Audrey Caldo, paring Isikil Caldo, o Ninong Kirong Caldo, igsoon may buntag sa matapusan ninyo kapamilya. Labi na sa tanan nga mga kalog sa pamilya, nung Prido kalog sa may puntagan yung tanan sa mga kalog sa pamilya. Sa tanan nga mga kalimot pamilya diri sa Namunbon, sa tanan nga mga Himina, Pastor Michael Himina. Salamat sa Ginoo, akong limita ang tanan nga taga Namunbon, headed by Pastor Michael Himina. Nakadungog man to si Brother Lito, paring Lito. Yang ko rin may sure kanunay magdumi silang naminaw, paring Lito. Palihulan ko imo ni Pastor Michael na mag-usa-usa tatag diri. Although wala pa may kahibalag, ako matong giinan si Sister Silly atong last hapon na igsoon na nakapita sa ilang nga Panimalay. Mag-usa ta mga igsoon. Wala ta magbase mga igsoon denomination. Ang importante ikaw o ako, bisag unsang denomination kung kauban tas buhaton sa Ginoo, bisag unsang denomination. Ikaw o ako, managsuon ang babangan sa Ginoo. Even wala man ko kapadala pag mga invitation letter, dapat pinaginining FM radio, kinasing-kasing na mo, mag-iimbita ang tanan. Welcome ang tanan. Maululo na tayo mga bisita sa nagkalain-lain ng mga area, ikan sa Sipo, ikan sa Ilman, ikan sa Kansumbandig, ikan sa Lalabitan, o sa mga katawhan, ikan sa dapit sa Dawin. Doon na tayo mga bisita ng mga panahon na kung nangangita sila o nangayo silang address uban ang tabang sa Ginoo. Kaya dili lang sila manigoro, although mga kaisunan uban ang tabang sa Ginoo, basta welcome ang tanan dinin mao nga namin. Una ato mga kaisunan gikan sa Pilipigan, gikan sa Gangkwe, gikan sa Balog, kami mga kaisunan nangandam o nagkahiusa, nagtinambayayang o nagkahiusa sa pagtinabangay, sa pagpangandam, sa pagpasalamat sa buhay na pamilya. Maura ginay pinaka-importante. Ang trabaho, dili na siya bukat o tabangan. Muna nga akong kinasing-kasing pagpasalamat sa tanan nga mga kaigsunan na kanunay na himot ang Ginoo. Maura ginay importante. Panahin kita mga kaigsunan sa pamilya ni paring Lito Uyang Gurin, Max Marife, o sa iyang mga anak na si Sister Manilin, Pastora Cherilyn, si Angelo, si Angeli, si Samuel, si Jotam, o sa iyang mga apo na si Dong Ian, si Yana, si Hope Janho, o si Inday Sophia Pitt. Wow! May buta kanyang tanan niya sa Namunbon o sa tanan nga mga Kalibo family, mga Karambangwel family.
Ilabi na sa mga Luquinio family, mga Martin family. O sa tanan nga mga Istoconing family, mga Galaban family, mga Torres family, mga Mercado family, mga Kalibog family. Dong Ansing, maayong bunta ka ni mo diya, Dong Ansing. O sa pamilya o sa Dong San Rito Mercado. Salamat sa Ginoo sa tanan ng mga eksunan diya, Brother Jan, Robiti, Sister Sansi. O sa inyong doon ka mga anak, Brother Juan Robiti. O ni Sister Ann Robiti. O sa inyong mga anak. Wow. Salamat sa Ginoo sa pamilya o sa Ninong Iboy Robiti. Sa tanan nga mga Robiti family diya sa Dapit, sa Napunpon o sa tanan nga mga Robiti nga wala na ko na mention even ang inyong mga pangalan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo ilabi na sa tanan nga mga Ardinia family, nung Sitro Ardinia. O sa tanan nga mga Adlawon family, pamilya ni Dong Pipi, pamilya ni Dong Tony, pamilya ni Dong Rico. O sa mga Pistasyon family, Pastora Retreat Pistasyon. O mga Landisa family, Dong Artemio Landisa, Sister Silly. O sa mga Filomeno family, sa pamilya ni Pastora Sally. May muntagan niyo tanan ni Pastora. Ilabi na sa tanan sa pamilya ni Dong Barlon Adrinia Mexon. May muntagan niyo tanan. Sa tanan niyo diyan mga kasilinganan sa pamilya ni Sister Bibi Talon. Naglantaw karon si Brother Rami Talon from Sikihor. May muntagan ni mo diyan Sister Bibi Talon. O sa inyo mga pang-anak. Salamat sa Ginoo sa inyo sa pamilya o sa minong dating ng Concrete Kabanag. Sa tanan ng mga Kabanag family. So, o diri sa Leol Maison sa Atbang sa mga Amante family ng Elisa. May mutagan mo na ng Elisa. Brother Christy Toto Amante. O sa kinabuhi ni Sister Rhea, Sister Roxanne. Ang mga kaigsunan nga tanong na ito nagmainito diya sa pagpangalaga sa buhay na itong Diyos. Sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, Dong Randy Silva, ng Tinting Silva, pamilya ni Dong Arturo Silva, pamilya ni Paring Renato Silva, Pats Raquel Silva, mayong buta ng tanan niya. Sa pamilya ni Dong Johnny Silva, o sa pamilya usap sa mga Bolgado family, mga igsoon, sa pamilya ni Dong Bonding, Dong Erning Bolgado, o sa uban pa ninyo mga silinganan niya, Dong Joseph, o sa may apelido ni Dong Joseph, may igsoon, silingan ni Dong Erning Bolgado. Labi na sa tagtag may igsoon sa tanan ng mga Santiago family, sa pamilya ni Nong Baduring, Dong Giovanni, sa mga Santiago family, ngayong makasigpid niya, mga kaparintihan. Mayong buntag. Ilabi na sa pamilya ni Dong Boyet. Naminaw man din sila sa FM radio kay matod pa niya. Nagpaminaw man ko ako magi-FM, agi-open ang FM radio niya, wala man mo tingog ang FM radio. Naminaw din sila may igsoon. Din sa FM 95.3 maibutag kanimo diha Dong Boyet. Baldonado. Ang iyang angka ni Boyet, yang tinuod na angalan sa eskwelahan Rodrigo. Naibutag kanimo diha Brother Rodrigo Baldonado. Sa imuhang amahan nga sinong Herme Baldonado o Midong Roy Baldonado. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab sa tanan nga diha sa dapit sa nagtuwa sa pamilya ni Brother sa mga Mabilo family maigsoon. Maimunta kanimo diha Brother Kumir Mabilo, Sister Alma Mabilo. Sa inyo mga Dong Alcin, Dong Alfred. Alabi na sa mga Pansito family, pamilya ni Dong Pudi Pansito, Dong John Pansito, mga Bayot family. Bisan pa man sa mga Aguilar family diha dapit sa nagtuwa ni so. Nindot na gyud ang kasada. Una nga mabalando ko kani adto. Wow, ang Payawan City, ang Dumaguete City, ang Mabinay. Magtuyok-tuyok lang gyud ang mga kaigsunan. Muna nga tugad Bidaglore, ning abot gyud ang panahon. Ato bang ipangandoy kani adto? Kani adto sige nagibo sa social media murag pamangkan karon. Pwede na pagkanindot ang kasada. Magpaabot ang sa sakto pa. Mo ni tinuod mga kaigsunan. Ang Ginoo muhat ay lang na sa insakto panahon aron ikaw o ako dili baka makaalang-alang.
Padayon ta makaigsunan sa tanaw kaigsunan dinhi sa Punglo, sa mga Silva family, Dong Elmer Silva, Sister Cristina Silva. Salamat sa Ginoo sa inyong makinaboy, Brother Julie Silva, Sister Percy Silva, Dong Joper, Brother Joper Silva, Brother Riner Silva, Sister Renape Silva, mga igsoon. Sa tanan ng mga Silva family, labi na sa mga Samani family, may igsoon, Dong Jojo Samani, maayong taga ni Mulia Dojo. Sa mga Lasola family, pamilya ni Alex Lasola ng Maming, Sister Maming. So sa tanang ng mga Lasola family, Dong Dani Lasola, lanong-lanong usipa kayron diya sa Punglo, kay matod pa si ang wife, nagigamitan gudik turumpa, daakbang rin sila, Brother Nestor, kadosali na igsoon, kay matod pa sa itong amigo, ato ang kauban, diya sa pagpangalagan nga, kadungog ito pastor, ang langwig ko, usog ito ayo, kuna nga, dili naman ko sa katawa ako madunggan nga musugilon ginmis ko sila nga usog kaayo pastor oy gananong-lanong kay tropa bagsipa magyuna kaayo sa mga kabukturan ulanot magyuna mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Lasola family, Dong Pugoy Lasola o sa tanan nga mga Lasola, Dong Joseph o sa tanan nga mga magtutundo diya sa eskwelahan. Ako ni pasahon igsoon ulo mga igsoon, wala magyud ko di mo ko ay kapasa sa mga sinulatan sa akong anak, kaya akong sinulatan ako sa ko'y makabasa. Kung natin mong sinulatan ikaw na sa'yo makabasa, pero ako rin nga i-greet ng atong mga magtutulo diha sa mga tourist family o sa tanan ni Ma'am Didini, ni Ma'am Miriam o ni Ma'am Miriam Reyes o ni Sir Ariel Banimayso, Sir Garrett o si Ma'am Iba o si Ma'am Marisil, si Ma'am Akay o si Rosalis Banimayso, si Rosalis ya, sa grade 7 hangtod sa grade 12. O sa pamilya ni Brother Dinas Andaya, may buntag ka ni mo niya Brother Dinas, Sister Renry Silva Andaya o sa inyong mga anak. Iparing Buboy Santiago, Madslerma Santiago, may buntag ka ni tanan. Dong Buboy Lasola o sa pamilya ni Dong Johnny Siray o sa pamilya sa Ninong Jimmy ng Maria Balingit Exoon. Sa pamilya sa ni Dong Rumi Palomar ni Dong Imi Imuhanga, sa kinabuhi ni Dong Imi Palomar, sa pamilya ni Dong Titi Palomar o sa tanan ng mga Palomar family na Exoon din sa Punglo. Labi na sa pamilya ni Dong Alin at Lawon, may buntag ka ni mo diha Dong Alin, Dong Sani Daisali, Amanti Maison sa inyong pamilya maayong buntag. Dong Ramon, naglanong-lanong diha Maison sa Punglo, nag-agi ko Maison, buwing to Pilipigan, kaya doon namin tagyaw niya itong mga panahon na atong sa simana, sa simbahan. Kung Dong Ramon, magining balay, naglanong-lanong ning FM radio. Labi na sa pamilya o sa Dong RJ, yun ay mga panahon, mga Quezon, na mawagi sa Pudia, sipak lanong ayo ang FM radio. Andalay ko ng Ginoo sa inyo mga kinabuhi. Labi na sa mga evangelist family, mga kabanag family diya sa nakuha mga Exoon. Murang talaksara magipubukawas diri. Murang kung nagpuyo sa gitawag og langgong pa. Mugawas ato diri tay pinaka-importanteng lakaw. Munang hinigawas nako pag abot ako sa karsada, ayay, bakit na pa din nahuman og simento? Pagka ako ang karsada na Exoon. Labi na diri sa Punglo Exoon bago sa Silva family Exoon, Jimmy Silva di ay Exo Jimmy Silva, Exo Jima, may buntag ka ni mo dahil Exo Jima Silva, may buntag ka ni tanan. Sa mga Tihana family, sa mga Lasola family, sa tanan ng mga Ramirez family, mga Karabangwil family, labi na sa mga Asiro family, sa mga Bastona family, Maring Bising, Bastona, Dong Ritsao, sa mga Hiramis family, Dailisa, may buntag ni mo diya Dailisa. Sa pamilya usap ni Dong Berto, sa ko ni apelido ni Dong Berto may Exoon. Salamat sa Ginoo, nagkita mi ato nga usang adlaw kahapon ba to may Exoon, may buntag ni mo diya Dong Berto. Sa mga Ilyama family nung Inok ng Ilyama,
Akong gi-welcome, imbitado mo nga igsoon ng inok ng ili sa inyong pamilya tanan. Karong sa 16, although makaigsunan, sa akong nga gi-imbitar din sa FM Radio, kung makakita ta personally, mo imbitar ta yun nga igsoon. Pero welcome yung ang tanan. Nga butong sa dili na ko ma-imbitar sa personal atong gi-imbitar din sa FM Radio. Welcome ang tanan. Bisag unsang organisasyon, bisag unsang pagtulunan, mag-usa-usa ng tanan uban ang tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Pabro family nung Ilme ng Emilia Pabro, ni Dong Floyd, day Jinky, maibutagan yung tanan. Labi na sa pamilya ni Dong Nilo, day Ili, Palomar, o sa inyong mga anak, o pamilya ni Dong Lando at niya day Joy, o sa inyong mga anak kumagat, binalay abog mga patumangkon. Sa tanan ng mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister day Chari, sa inyong mga minahal si kinabuhi nga nanarbaho, ang Ginoo magauban magabantay. Sa pamilya ni Brother Lito Tano, Sister Ilnas Tano, Iksoon. Sa pamilya ni ng Ilaria, Sister Ilaria Ilhig, sa mga Ilhig family, may buntagan ni Mulia, Sister Ilaria, o sa inyong mga pinalayi, sa inyong mga apo, umaga, o mga pag-upangkon. Ang Ginoo magapanalangin, mag-uban, kanunay, magtagpo yun sa tanan natong Panginoon. Ilabi na sa pamilya ni Paring Joel, Mas Gigi, Tano, Iksoon, sa mga Filomeno family, Dong Bimboy Filomeno, sa pamilya ni Day Chinsing, Dong Joseph, Toko Iksoon, may buntag. Pamilya ni Dong John Ricky, Badoy Iksoon, may buntag uban sa imo nga pamilya diha. Labi na sa pamilya ni Paring Erning, Mats Aisa, Palomar, may buntag. May buntag usap sa nimo diha. Sa pamilya ni Donaldo, day Aurora may isuon. Una na one time may isuon na nagapasingot na ginagmay dining volleyball isuon. Taong na yun ako kusot, pagkagabi ipetin ako katulog oy. Salagsan ako makadulaan ng volleyball, kanya kinibitang lingin na bola may isuon. Bulakas pagkita bisag kapoy. Na malingaw bisag ta may isuon. Pero lingaw-lingaw lang ko nga pasingot ba, ayaw lang ko ng lingaw-lingaw mas kalibutan na isuon. Kanang nga ang ibuhang panglawas ma-exercise, ikinanglan na sa. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Jo Marie Badoy, uban sa imong pamilya, lanong-lanong ro ng isipa kayo sa mga kabalayan din sa Puglo, o sa pamilya ni Paring Ritsaw Tuko, maing buntag ka ni mo di Paring Ritsaw, Mats Ipang, o sa pamilya ni Dong Primo, Tano Iksoon, Day Lorna, maing buntag. Sa mga Lacorte family, Dong Rogelio, Day Lote, Dong Romel, Day Rowena, Dong Rodelio, o ni Dong John. Maipunta kanyang tanan. Sa mga Librando family, Paring Arman, Mats Parak. Sa mga Librando family, mga kaigsunan nga naminaw, o nagsunod din nato mga programa, maayong punta kanyang tanan. Ang atong oras karon na igsoon medyo alas 7 naman day uno. Muna ka di rin kabalaan, kining atong kining atong trabaho pa maigsoon, magsige rin yung tao, bang, i-relax lang good. Atong una-una ba, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Armando Inglaterra from Samal. Muna nga, kadag yun, programa maigsoon na tayo, musulod din mulang tao o maminaw sa Bisayas Ginoo nagkalain-lain nga mga aplido. Ulo mga kaisunan, ako lang yung mabalaan, buditik sa inyong profile, basta mamemorize na ko ang inyong profile. May punta ganito niya, Brother Armando Inglaterra, Samal, from Samal. Kumusta man mo diha sa dapit sa Samal? Although na matoy gapos mga kaisunan, kung asa itong piting kusugang ulan, o yan na iningingon kaisunan, kusugan lang ulan diha, piting kusugang bitaw mga isuon. Daulan naman ko, tingali na sa Pilipinas, tingali itong mga isod kung asa nga area. Pero karong mga panahon na naagi ulan. Pero mga kaigsunan, doon naman ko yung mga balita nga karong mayo, mo init yun kung maayo.
Pero kung ang Ginoo mo'y mapaulan, wa pa'y tao makapugong anak. Walay social media maigsoon, walay scientist nga makapagong sa kahon sa Ginoo. Ang ato manggon, ato yung ang iyoon ang Dios. Nagkinahanglan matag ulan, kinaamatay mga tanong. Kung daghan gumuhangyos Ginoo, kung daghan magpakiluoy sa Ginoo, why not dili siya mo patalingog nato? Tan-awa ra gud ang nanidi. Dihok man ba sa Dios? Wala. Ultimo ang hari mingnaog sa iyang kaugalingon nga trono, mingadto sa abo, nagsulog og sako, nagpuasa igsoon aron dili sila pahamtangan sa silo. Wow. Ikaw o ako di mag-apo tag-ulan, kinakinahanglan matag-ulan, bisan pa man gani siling abot ang atong Thanksgiving, dili man sa balababag maigsoon ka ng ulan. E kani ato maigsoon ang ulan di kahandukan kay perting lisurang ang dalan. Wow. Rain or shine. Kung ikaw tinud-anon ka mga lagad si Ginoo, rain or shine. Adunay mensahe si Brother Armando Iglatera. Maayong butag pastor, dalit jud ko. Oh, God bless pastor. God bless you all. Wow, salamat sa Ginoo. Okay lang kaayo, pastor, dalaygon ang Dios sa atong tanan. Salamat sa Ginoo. Bisan pa man sa kinabuhi ni Brother Jurilin, bayi ba ni maigsoon, Jurilin or Lucky ba ni maigsoon nga nagwas usab sa ato nga programa karon. Pwede lang yun mong makakoments. Kaya usa sa ato nga kanunay nga gigreet, nga gisir nako, nya bayi man di ay siya, pero pastor, bayi magud ko. Muna salamat sa Ginoo kay masir unya mo, mama unya mo, masir unya mo, masister, mabrother unya mo, unya dili di ay ang gender nga atong na-mention diri. Muna nga pwede ra gyapon mo nga mo clarify so. Muna sa tanan mangayo lang sa kong dispensa. Unya do na poy atong kanunay nga gigreet. Dugay ra bang nangamatay tungod sa mga pangidaron ba, muna nga ako ra gyud nga gibay family aron ato malikayan nga kanunay nga gigreet di Sibia diri sa FM radio. Unang nagpadala sila mensahe, pastor dili na pwede na nga dili na i-greet si sister, si Mister kay dugay na taon na silang natiliwan sa kalibutan. Una nga ako ra gyud nihangyo sa kinising-kasing, you and I, kita brothers and sisters in Christ. Dili ibasi pagtulunan, wala nato basi denominasyon, wala ibasi og religion, kundi ibasi sa mensahe sa Ginoo, kamoy magtun-an sa tinun-anay nga kabaguhan sa tao. Ang atong oras alas 7 naman manabilit ang inyong ubos nga langgam. Mag-abot ang naigsoon. Atong kining sirhan diya sa mga pag-abot. Sa samang taka, sa samang higayon, o mga adlaw mag-uban-uban ta, basta naaray connection, naara po'y kuryente, mag-uban-uban ta. God bless everyone, mga igsoon. Labi na sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Kim Ryan Makasaon, ang ilang matang sa kapamilya, nga kanunay sab nga na nagpugi sa trabaho para sa Ginoo. Maurag yun na importante nato, igsoon. Pag-ampota mo, igsoon. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos. Salamat o Diyos sa imong pagtiguban ka na mo, sa imong pag-sustain, sa imong nga pag-atiman, pag-uban ka na mo o pagbantay, pagtagbo o supply sa tanan namong mga panginahanglan. Lord, wag kay may arang mahimo kung walay ka sa mong mga kinabuhi. Sa pamasa tanan karon nga naminaw sa Sayang FM 95.3 ug sana nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Even sa tanan nga mga OFW, bisan pa man sa akong paglakaw karon sa panimalay sa mga Lado family, Lord, ikaw maglikon kanila, bisan pa man sa kinabuhi sa usa ka OFW nga dili maayo ang kahimtang karon nga naa karon sa Saudi Arabia. Lord, ikaw lamang hibalo niini ako mga pag-ampo nga na kanimo nga ikaw makapahigawas niini sa mao nga amo nga wala mag-atiman o insakto. Lord, way posible nga na kanimo ikaw makapadangat og mga mensahe sa mga nga dapit. Di ko na ang kinabuhi ni Mama Chris Lado na nakakaroon sa Saudi Arabia. Kung sa man ang iyang gibati sa iyang kinabuhi karon, ikaw maglikon, ilabaw sa tanan sa iyang emosyon nga kahimtang na nakakaroon sa dili maayo nga kahimtang amahan. Lord, salamat o Dios nga ikaw nagapahimutang ug maayo nga amo sa akong kapikas kinabuhi.
bisan pa man sa uban niyang mga kaubanan na nagatuman, nagasunod o nagminadlokon nga na kami mo amang lamang nga ang among kadaugan kasiguruhan, ang among kadaugan na alang yun kanimo. Kaya imong mga mensahe amahan, matinud-anon usab ikaw, niadto matinud-anon kanimo. Hingpit usab ikaw, niadto mga katawhan, nga hingpit sa imong atubangan amahan. Salamat o Dios, wa gid kami arang mahimo sa tanan namong mga panikamot o mga paghago. Dungog himaya, nganha lang yun kanimo ang tanan. Labaw sa tanan nining mga lawa, nga ikaw nakituban ka namo o nagbantay sa tanang panahon sa among mga kinabuhi. Pinaagi lamang sa imong bugtong na personal namo nga manluluwas ang tanan magaingon. Amen o amen. Sa ngalan sa labing halagdong ka Dios, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend Tim Ryan Makasaol, na niya sa mga ubos nga laga, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kanginan, ubos nga amigo sa social media, Pastor Sapri Candelario, manabili sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios ug ang pagkikambit sa balang Espiritu Santo pag-ubal sa tanang mga balaan, ikan ang Rosaha alas City, alas City no ibina sa kabuntagan. May pagpamahaw, may pagpangapi, may pagsikay-sikay, unya ang Ginoo magabantay ug ampingan tas Ginoo. Ano na? God bless everyone o kumaing pagpamahaw sa matagasa.